bahay ug sa tanang mga naminaw karon. The brain is one of the very important organ in the human body that works 24 hours involuntarily. Pero matingala ka, nakalit lang kag ka-loading pag ma-in love na ka. This is the masterpiece of what we called as the prank or trick of love. By the way, ako di ay si Ann. One of Seoul's best friends sa story ng sharpshooter. Kung naminaw ka sa kong confession karon, pero wala pa nimo na paminaw ang sharpshooter, I am encouraging you to listen kay very inspiring ang love story nilang Sol o Christian. Their story would tell us na kapag nasaktan ka ay may isang tao pala na nakatadhanang darating sa tamang pagkakataon na siyang magiging gamot sa isang pusong Sol. Nahimo ko nga makata dari dapita na. Bitaw. Paminawa to ninyo because it's a very motivating story of a student-teacher relationship. Starting that day, Sol shared her love story dere. Kada gabiin na lang magsige na siyag chats ako. Convincing me to share my own as well. Ang tinood, I really don't have plans sana to share my experiences because I am so busy with my work and love life. Bitaw eh. Medyo may pagka-personal mangguni akong kaagi na maglisod yud ko og pagawas. Kung dili lang yud boros ni si Sol ba, mahadlok pod uroy ko na makwaan kay mangluod-luod ba. Manakaron, without further ado, sugda na nato ang orimo sa tanan. Sugda na to ang istorya sa kuang family background gamay ug sa dihang college pa. Grade 4 lang ko nga namatay ako ang papa. Pag-abot ako sa high school, kay naminyog otro akong mama si ahang boy best friend nga nabiyudo po ug naay usa ka buok anak nga babae. Mangod sila ay kasakwa og 2 years, anak ni Uncle Rom, nga mao na ibana sa akong mama ka. Oxer man po sa kuwa nga naminyo si Mama Gutro, because she deserves someone na maghatag og happiness and love sa iya, aside sa kong pag-love niya. Buta nun po si Uncle Ram og palangga po ko niya. Anak kong ituring ko niya yun. Naamiigsoon ni Laika kay nagkaanak man silang Uncle Ram og mama. Sa college ko, kay nagkaroon ko og super close circle of friends. Si Sol, Jan, Mia, Jaisal, and Riza. We became close friends kay parehas mi nga nag-enroll og BS Ed, major in physical science. As a matter of fact, first semester sa first year college kay classmates na. Pero nagka-close lang mi nila sugod sa second sem na kay nagka-classmates naman mi Gutro, and until mi abot na mi sa second year college kay mas lalo mi nga nagkasugod. Sila kong best supporters every time nag-appeal ko og search sa college. Huwag kalayuan pod biya na ma-appeal pod ko sa Magic 5. Isa ang pageant na outlet o sideline nako sa kong mga expenses sa college kay dili mi dato. Second year ko na una ko naka-appeal og search sa college ug hinungdan nga nagkaroon ko og secret ultimate crush. In fact, sa una pa lang namong tagpo kay nagka-crush na ko sa iyang physical appearance. Honey, insa na lang man ang kulang? Pag-ask ni Ma'am Z, ang PE instructor na maupod ang magtudlo sa moa sa flow sa pagrampa. Ang sa criminology and engineering department na lang ma'am. Pero padulong naman daw sila ma'am. Ay, naanagani di ay sila ma'am. Tubag po dayo ni Honey na student assistant ni Ma'am Z sa dihang paglingi niya sa likod kay naanay mga pare sa students ang nag-abot. Pagkita na ko sa mga bagong abot, kay nakuha din ako ang atensyon sa usakagay na nagligtas kay Jaisal sa niyaging adlaw sa dihang hapit siya maigo og pula sa dihang naay mga nagdula og basketball sa gym ato. Dayo nungutana si Ma'am Z nga,
Oy Migs, baya-baya, misugot na day ka na ikaw ang representative sa inyong department. Tubag po tong gaya nga, halagi mamay, graduating na manggo daw ta. So dapat daw dili na ko mabalipad. Okay, Migs di ay ihangalan. Ingon pa na ko sa ko ang kaugalingon. Napo ko'y madungog nga, kagwapo yun ni Captain M, no? Halagi oy, naa sa nursing department daw ang uyab ana pa. Muna'y mga madungog na ko sa chismis sa kong likod sa mga babae na same with me. Mga participants po para sa search sa mong college intramurals. I was in a chaotic state if kinsa ang Captain M na pasabot nila. Kay kompleto naman, so nag-instruct na si Ma'am Z na magsugod na dami. Milabay si Mig sa kong kiliran para mo adto si Hang Spa. Perte kahomot niya. Tagos sa kong ilong ihang scent sa dihang milabay na siya. Of course, I know nga wala yun sila kailan ako. Kay kinsa bagod ko para mailahan niya na dili man may magkailan. Besides, dili may magka-department. Ako man gani, nga kung wala pa ako kadungog kay Ma'am Z, dili o kabalo na Migs di ay iahangalan. Aminado ko na unang kita pa lang nako kay Migs, kay attracted na ko siya. That's why nga pagkahuman sa practice na mo, o nadungog na ko sa uban nga contestants, nag-chismisan nila si Migs, kay agad po dayon kong nakimarites at to. Naibala na ko na ang Captain M o Migs di ay, kay isara na atap. And that's him. The man whom I'm attracted to. Ang naging hero ni Jason. His first name pala is Megan. He was a varsity player o team captain sa basketball sa school naman. Modi ay nga he was popular sa tawag na Captain M sa mga old students. Fourth year college na siya sa kursong BS in Criminology. I'm not familiar sa ginatawag nilang Captain M, kay dili man ko mahilig gud magtanaw og basketball adtong first year college nako. Pero karon na second year nako, ang gumikan kay Miguel, kay murag mo tan-aw na yun siguro ko. Habita, grabe na chismis ba, kay nadungagan pa akong kahibalo na since second year college pa lang dahil si Miguel, kay ginakuha na siya sa ilang department na mauna ang mahimong representative sa search. Kada mo abot ang college intramurals daw. But always gina-decline niya kay wala daw siya hilig sa mga pageant. But always siya nga nag-appeal sa basketball pag intramurals. But sa dihang graduating na siya, kay wala na daw siya episode, kundi misugot na lang daw siya sa ilahang department siya na mamahimong representative since hapit naman daw siya mag-graduate po. Sumoto nga mga 3 days pa bago ang search na mo. Kinanghagad si Sol na mananaw mi og dula sa basketball ato. Education Department versus Cream Department. Maunggawara po silang Jaisal, Jan, Mia o Rizal ato. Kaya mong department man ang magduwa. Pero ako, sa tinod lang, pagkabalo na ko na cream department ang kalaban sa mong department, kay excited po ko na may uban. Bisan dili na ko trip ang basketball, kaysa kung nahuna, makita na ko kung unsa magdula si Miguel. Second quarter na among naabtan sa dihang naa na mi sa gym. Siyempre kay mga idok students man mi, di mo share yun mi sa amo ang ka-department. Pero lamang ang cream department sa duha. Pero may kalit og pakpak si Sol. Gisaway siyang Mia, kay ni kalit man siyag pakpak sa dihang naka 3-point shot si Miguel. Mas lalo ang midako na hinoon ang lamang. Pero nitubag si Sol, alangan, kuya man ako na. Shooter akong kuya no. Na Shakira gyud kaayo ko. Wala ko balo na magigsoon dahil si Sol og Miguel. Bantog ra pareha silag apelyedo sa jersey sa t-shirt ni Migs. Same sa apelyedo ni Sol kay di ay mag-isoon dahil sila. Lutangan ako eh,
Wa din ako ma-ask si Saul if how they were related with each other. Makaloading man di ay ning naatay secret niya crush. Sa mato nga niingon si Saul nga kuya judaw to niya. Ngan pa siya, ay oh, tama da yan. Si kuya man di ay ang representative sa ilang department para search. Nakita na mo ni kuya sa inyong practice. Mitando lang ko sa pangutana ni Saul. Wala o katoo na ang secret crush na ako kay Soon de ay niya. Ningon pa na si Mia nga, kuya deni mo na siya, Sol. Dili lagi ka na mo makita ang nakauban ni Mus niya. Tubag si Sol nga, nga panggabi imanggod ang klase ni kuya. Kunya kita kay broad daylight man. Mong dili yun may magkakita ay. Monhira po na siya sa school o buntag o hapon kung naa sila'y practice sa basketball. Og nikalit, og ingon si Jaisel nga, di ba mauman na siya tong last week na uptake na miadto sa tua o gisalo ang bula. Abi na ko og maigo na ko. Ito ba girapog ko nga oo, siya to. Ningon pa si Jaisel nga, wow, naamaday kay hitsurahan na kuya suloy. Basin available pa na. Ipailami Sol, kay basin isa day sa moa ang maibgan niya. Itubag si Sol na ayaw na muglaom ana kay gibakuran man gani na soyab. Iyang gitudlo ang babae na ingon niya nga oyab siyang kuya. Sa mga to nga nahuman ang game na pildi gyud ang among department, daog ang cream department. Pagkadaog nila kay naagyud dayoy babae na miduol kay Miguel o klaro kaayo sa kontivitivi ang paghag and kiss sa girl sa pisngi niya. Very wide ang smile pod sa lech. Hambitang. Ningon pa si Jan, nga ay, ang landi. Nisumpay po si Sol nga, mogyod, nice. If I know, flavor of the month lang ni kuya. O wala yun ko nakapugong nga nakapangutana ko kay Sol nga, chick boy imang kuya Sol. Nikatawa ra si Sol og niingon, nga ambot anak niya ay. Aka, tanawa ragod ang tinubagan aning igsuunan. Sumato nga sige na nga masundan ang among rehearsal sa search. Ug sa mong last practice, kay naabtan mi o gabi. Gikilig kay ko adto sa dihang natunulan lang ko ni Miguel og mineral water. Gagi kay to kay feeling nako na crush back pod ko ato. Pero da, dili lang day ako ang gihatagan kay halos kami na mga contestants ato kay gihatagan po niya. Sadyang helpful and gentleman lang yun di ay siya. Kay gitabangan ra niya ang mga SA adto na nagdala-dala og mainom na. In all honesty adto po, during sa whole duration sa practice namo, kay palihim ra yun po nga sigig paniid adto kay Mix. Lainam di aning naatay secret crush kay hanggang nakaw tingin rataba. Kinsa bagod ang dili magka-crush siyahang ka-gentleman. Kalamion mo smile kay puti og tupong kayo ang mga ngipon. Mura man og alagang dentista. Buhok pa'y imo na suabe kayo ang haircut. Limpyo kayang nawang. Bisag na ay murag peklat gamay siyang eyebrow dapat na mura ba og marka sa pagsinumbaga ito. Pero imbis na dapat makaminos siyang kagwapo, kaya mas dagdag angas na noon ang dating gudu. Napay lips na kissable kayo tanawon. Og mga mata na pagmutanaw sa imo, kay makalaglag pangamang gudba. Lami pa yud og pamarog, kay lalaki yud kayo ba? Naisip yun na ako ato ng mga panahon, na ana yun na siguro ba? Basta criminology student. Pero basta eh, kadto na mga panahon kay siya raman ang cream student na outstanding kayo sa umpananaw. Dili lang mga pod ako ang nagka-crush siya. Daghan man may. Halos gani mga kauban ako ng mga contestants kay nagkagusto pod siya. The only difference lang namo kay sila maklaro kaayo nga nagka-crush siya.
kaysa mga sinultihan o lihok lang, klaro o hayagay. Ako tawon kay lupig pa ni Maria Clara kung makatago sa feelings. Ako abitaw siya sa kuang damgo. Og hantod sa miabot na ang night para sa search na yun. And there, ibinuhos ko ang lahat. I may be a second year student pero it's not my first time joining the pageant. Isa mong barangay and sa high school pa ko, kay nag-a-appeal naman ko. Hanap buhay na gani nako ang pageant. Pero dili ingon nga nag-a-appeal na ko ang pageant kay gupahay na ko. Dili po doy. Kay dili yutawon pang Katriona Gray, Shamsi Supso, ug P Awards pa, ako ang quality. Akong high kay sakto ragyod ang beauty, kay igo rapod na makasupol. Kanang kaya ra i-enhance sa makeup ba. O kung mauyab man, kanang igo ra irampa sa florist di maya. I mean, bitaw. Okay ra. Masuroy lang. Ganon. Pero puti yud ko o bisan pobre me, mauna ako ang ikapanghinambo. Kay naliwat ko ni mama na mala Espanyola o pa. Natural ra ang kaputiin ako. Salamat yun ko sa jeans ni mama. Kay no need na nga maglota. Kay wala tay ika-maintain ba. Pag at the end of the night, kay dili yun ako ang nakoronahan. Kay first runner-up ra ko. Akong pares na laki kay third runner-up. Huwag ang nakrown sa Mr. Adto kay si Miguel yun. Huwag ang miss kay gikan sa science department. Sa ka third year student. Proud and happy raman po among governor's department kaya nagpakita daw mi sa compares o good fight. Happy po kayo ako mga friends nga todo support sa kuha. O gantod sa milabay ang mga adlaw panahon, miabot na ang graduation o graduate na yun si Miguel. Sa kung nahuna, kay wala na. Dili na nako makita. Ako ang secret crush niya. Magpabili na lang siyang memory na in some way, he used to be my dream boy. Pero Sol invited us silang balay. Kay naa daw pakaon as pasalamat siyang parents para siyang kuya. Sa moto nga nang adto pod ming magbarkada. Mga baga kay mi og mga kiwong kay early bird kayo. Pag-abot na mo kay wala pa ang mga bisita o kami pagyod ang nauna. Nabdan pa na mo silang Sol o gihang kuya nga nagduwa og billiard sa may kiosk nila. Kaya ato na time, napay purok-purok silang Sol sa kilid silang balay. Unya na ay billiard. Handa ito, kay habi di ay nilang mag-igsoon ang magduwa po og billiard. Kasweet sa magkuya. Makasuya lang nga naay kuya si Sol ug suod pa gyud sila. Kaya wala man koy ako ang kuya gud. Sumoto nga gipilaila ni Sol siyang kuya nga mga friends ug classmates niya. Giundang niya ilahang pag-billiard pagkakita niya sa moa sa dihang nakasulod na mi after namo nag-ayo-ayo sila ang balay. Gipasulod mi siyang papa ug gipaila pud mi ni Sol isa-isa siyang parents. Dayon gikalit lang kog tudlo ni Miguel og niingon siya. Nga di ba ikaw man tong sa search? Gosh, oy. Napansin na yud ko ni Crash. Pero si Sol ang nikalit og tubag og niingon siya. Nga yes, my dear kuya. Siya to. Si Ann. Kung wala pa kayo uyab, si Ann unta akong ireto sa imo. Pero ayaw na lang, oy. Kay basin madungag pahinoon ni akong amiga sa imong mapahilak na mga babae. Dili deserve ni Ana maging flavor of the month nimo. Pero nito bag si Mix nga, binuang, flavor of the month ka dyan. Unsay tanaw nimo Ana akong uyab karon? Juice? Nito bag po si Sol nga, oo. Orange juice flavor kay last month lang kay mango juice flavor man to. Magkatawa na lang ko sa magsuon kay mag-away man tuod, magsinungugay, pero for me kay sweet kaayo gani noon tanawon.
Lamig yun siguro sa feeling nga nakay kuya. No? Kay early bird man me, sa mas una yun may nga nakakongratulate sa kuya ni So. Og una po may nga nakakaon. Food is life, og busog kayo me. Ano wala kong dayan. Kalami magluto sa mama ni So. May ganit na lang po nga early bird me kay sidihang na naghana ang tao. Og naabot na po ang uyab ni Miga. Nga dakong katingala na ko. Kay lahi naman pod iyahang uyab. Dili na daytong nursing gigatong nakadaog sa search man pod iyahang uyab gud pa. Sakita sa mata silang kasweet lagi. Pero that time, nakaingon jud ko sa kong sarili. Nahilig gid ay ni si Miss og flavor of the month. Sama sa giingon siyang mga chicks boy mandi ay ako ang crush. Ang sa club naman. That time, naibalaan pa na ako through Sol na ang billiard ay kay hobby ni Mix o basketball yod ang sport niya. Since dili lang day siya team captain, but scholar mo po day siya sa pagiging varsity player. Og adto na higayon, gipugos na nako nga ginapatay ako ang secret na pagka-crush kay Mix. Kaysa kaalaman nako nga hilig siya magkambyo-kambyo guyab. Kalas kay siya og babae. Sumato nga wala raman po ko naglisod og limot sa kong admiration for Miguel kay pag-graduate niya and after adto na nakita na ko siya last siyahang dispedida silang balay. Kay wala namang gidpod na ako siya makita pag-utro. Dito, kay nag-review sa laing lugar para sa board exam. Mag fourth year college siya may adto nga nadungog na ako gikan kay Sol na happy na daw kaayo siya kay nakasulod na sa PNP iyahang ko. Og na-assign lang yun siya sa lying area. Og layo sa mong lugar. Pero sa tinuod lang, sa nadungog na ako again ang about kay Miguel. Kay nakalimot naman ko na crush di ay na ako siya. Kay third year college ko, almost end of the second sem, nga nakauyab na ko for the first time. Nagkaroon ko og secret relationship sa usa ka part-time instructor sa mong school. He was my Chem 31 subject instructor back then. Ang ako ay sige nga pag-recite o pakiglantugi siya ha sa mga chemical formulas o different nga experiments kaya naghatag day o big impact siya ha. Kaya after our prelims, tingala ko nga naamay nag-text sa kuwa ba. Si Sir Neil na day ito. Nagka-text na me o nagka-chat-chat na po. Kuya po damang way of love expression kay mapuno me sa debates, facts o opinion sa mga universal o physical phenomena. Og hantod na nahuman na among final exam kay diha pa na ako siya gisugot. Kay dili man ko gusto na mahimong kami na student pa ko niya. Gisugot na ko siya na nahuman na among finals para dili po awkward among situation kay at least maging kami man. Pero dili na nako siya instructor. Kumanaihang role being as my instructor. Og hantod sa miabot ko fourth year college na tago-tago amo ang relasyon. Na secret lang amo ang mga datings. Bisan si mama nako kay wala kabalo nga nako'y uyab ato. Ako mga close friends lang ang nakabalo about my secret relationship. Ang mga amaw kay magsigi nagpalibre kay sir niya. Og hantod sa graduating ko ato, nga nakuha ko ni Neil. It was our first anniversary that I gave myself to him. I gave him everything og wala na yud ko'y gitira sa kong kaugalingon that time. Mito ko siyang giingon nga pakaslan ko niya no matter what since graduating naman daw ko. I believe with all his promises. I was in blindness. Because of love. My mind didn't collaborate with my heart and body. O basta, mituo ra ko siyahang mga promises. Ibinigay ko dahil mahal ko. Naniwala ko dahil akala ko mahal ako ng buo at walang pag-aalinlangan. Og hantod sa ni-graduate na me, kauban silang Sol, Mia, Rizal, Jaisal, Uchan.
Sabay pod Manila nga nag-review og sabay pod mi nga ni-take og licensure examination for teachers. Friendship goals kayo among pay. Sabay mi tanan nga nakapasar pod gyud sa board exam. Salamat kayo sa Ginoo. But after that, kinagkabuwag-buwag na mi og nagkaroon mi og tagsa-tagsa ka mga career journey. Magkita ay rami if naay occasions og sabot na lang. Og pagka June 2014, nanangid si Neil sa kuha, natiwaso niya iyahang master. Imbis na happy na gani ko kay nadawat ko sa kong alma mater pagka part-time instructor pod unta, kay diha man hinoon mi decide si Neil na mag-schooling siya diwas. Pero kay supportive nga uyab man ko, misugot rapod ko, og supportahan nako iyahang desisyon og mga plano ay para man daw sa mong future. Mihawa siya pagka part-time instructor sa kong alma mater og nag-schooling siya. Nakasulod po siya og trabaho dito sa lain niya private college as part-time instructor gihapon. Munang nakaset na yuto na plan niya. Sumao to nga na LDR me. Okay ra ang dagan sa pagiging LDR namo ninyo. Na yung mga occasions na muli siya o i-celebrate na mo ang naapoy mga times na akong mwadto sa yung apartment para mag-celebrate me sa mo ang mga matsaris. Dugay na nakabalo si mama o kong family about siya ha o ginihapong family about sa kuha. In short, open na ang mo ang relasyon sa matag family na mo. Pero, everything changed after the holiday celebration. Kay nagka-call siya towards me. Malimit na lang na makontak siya sa kuha. Ug kung magkakontak kay me, kay layo ra ang 3 minutes na humanon dahil niya ang convo namo. Kay busy daw siya. Napa daw siya yung mga reports ug mga assignments ug uban pa. I know working and schooling ihang drama. Mong gisabot ra nako na ko. Because I know how hectic our schedules pag-schooling and work na ang isgutan. I became so understanding and patient sa mong relationship. Mawarda na yud ko og best pasensyosa girlfriend of the year. Pero ingon pa nila, pag matalino ka raw sa klase ay bobo ka raw pagdating sa pag-ibig. Bobo yud ko kay nagpadala ko sa mga pangako ni Neil. Mga pangakong kay tamis sa gabi ng aming pagtatalik. Pero kay bilis mapako pag igat na imuhang kalaban. On our third anniversary, kagiadto na ko si Neil sa iyang apartment. Gusto na ako siya i-surprise. Mi-travel ko og hapit 5 hours. Kay masinabdanan man ko sa iyang kabisi, so ako ang nag-adjust. Pag-abot na ko sa iyang apartment, og sige na kong panukto kay wala may mo open. Wala po yung motobat. Sa moto nga, I decided to open the door na lang since I have a spare key sa iyang apartment. Gihatag niya para daw if mag-anha ko siya ha, huwag dili na ko siya maabtan kay makasulod rapo daw ko. Pag-abrin ako sa door, huwag pagkasulod na ako sa may mini sala or mini kitchen niya. Nakadungog man ko ana og mga groans and moans pa, nagikan yod sa nag-iisang kwarto lang ni Neil. Adto sa apartment. From what I heard, kay nagsugod na yun og kusog ang pitik sa kong dugan. Lahi na yun ang nagadagan sa kong utok. Nagkurog akong kamot sa dihang nagunit ko sa doorknob o gipihit na ako paabari. Og sa dihang naabri man yun na o aha kayo. I saw Neil enjoying how the girl drive on him. May pa, oh yes, baby pa siya na giniingon. While sigig maniho ang babae sa ibabaw niya. Mura yud ko og nawadaan og kusog sa kong nasaksiyan. Ang akong supposedly surprises, kaya ako na hinoon ang nasurpress sa ugda ko. I really want to shout. Pero wala'y bisan isang luha na may patakyod sa kong mga mata. Gusto ko magwala. Pero wala may cooperate akong body, kinawadaan ko og energy sa akong nakita.
lami-ani lapamat yun. Lami kayo sila tigbason. I felt so betrayed. Unsa magud ang kulang sa ko, ha? I already gave myself to him naman. Ug ang ginabuhat na pag-drive sa babae siya, kay ginabuhat nun po na ako. So, unsa man ang kulang? Am I not really enough? Am I not beautiful? Why he cheated on me? But I came up with one scheme. Nahigugma day ko sa usa ka dakong uwago na tao. I love and trust the wrong man. And the worst thing was, I submitted myself to him. Sumoto, ngamigawas ko sa apartment ni Neil without turning back. I thought sundan ko niya or gukton baka ha, pero dili yun ay maayo ang tantong expectation because it will make it up. Wala yun ko niya gisundan actually. Mura ko atugbuang na nagalakaw sa kawalan paggawas nako sa iyang apartment. But believe me or not, wala po yun ko mihilak ato. May buhos lang ako mga dagkong luha ginilak pag abot na nako sa balay. Gabiin ako naabot og nahimong round trip akong biyahe ato. Misakay kog van. Wala na ko nagbas aron mas paspas akong biyahe going back home. I waited pa na kontakon ko ni Neil. Pero sama sa kong ingon, huwag tayo mag-expect. Dahil masakit ang sobrang expectations. Days passed og wala yoy anino ni Neil na nagpakita sa kuha. It gives me so much pain. That is why, during summer, sadihang naghagad og laag si Jen adto sa mua. Ugo ang grupo. Kaya wala nung kapugong na ishare sila ang tanan. They comforted me while I burst in so much tears. Hingon pa sila, nga magpasalamat na lang ta, nga wala yud kaniya mabuntis. Mas better kay mas early pa nga nahibalan nimo na ana day ang true color. Ilisod pod yung sadihang nagminyo na mo, nga nasakpan nimo siya nga nag-cheat. Oo, sakit pa siya. Pero pasalamat na lang ta na mas early nimo nga nahibalan ang tanan. Wala pa ka nakasala siya. Hingon pa sila nga, don't cry na friend. Dili yan deserve ang imuhang mga luha. Time will come na makarma ra na siya. Walay kulang si muha. Sobra-sobra pagani imuhang pag-love. Kaya gihatag na yun nimo ang tanan-tanan. Siya lang yun ang dili makontento. It's his loss. Nagipakawalan kaniya ang future binibining Pilipinas. Klasik-klasing tambag na lang sa mga friends ang kaniya to. Na ay magkaalibagbag na tambag o napoy halong kabuang ng mga tambag aron lang na mapatawa ko nila. Dayon after 6 months, kay nagbalik og paramdam si Neil na ako. I ask myself that, which of the following kaya is the reason why the ex uwago na ako started to interconnect with me again? Siguro, wala pa siya ka-get over sa kuha o gimingaw siya sa tanan. So, dilibak ha, wala mag-work ang relasyon nila sa iyahang gipuli sa kuha. Or na-realize niya na mas the best biday ko. Or nag-away sila sa iyang bago niya. O wala siya makascore, maong nangita siya o asa siya makapahungaw sa iyang huwag. Asa ka ha kung answeran. Kaya pag si ex mo kontak gani, naarayod na anang upat karason. Ug tungod ana na mga choices na nasa kumay, wala ko ma-reply kay Neil sa iyang message na kumusta na ba daw ko. Haler, I waited for his sorry pero kumusta ra ako madawa after months nga journey of my crystal tears. Kapal jud kayo. But you know what? I spell tanga at gaga. Okay.
capital A-N-N-E. Yes, it's an. No other than kundi ako ang dakilang danga o gaga. Nakigbalik gihapon ko kay ni. Kay despite siyang gibuhat sa kuha na pag-cheat, nakuha ko niya siyahang pagpanguyab o balik sa kuha. Pagpangayo o sorry na halos magludluhod na sa kuha tubangan. Halos kada adlaw na sige kong sunduon or adduon sa college na akong gipart-time man o yun. After a month lang kay nadalayod ko sa mga ligaw-ligaw efforts niya. Wala na daw sila sa girl kay ako ra daw yun gihapon. Natintal na daw siya sa babae kay maong magsigig adto siya. Ug hubog daw siya adto na naabtan ako sila. Lame excuses yun pero unsaon maning nagbinugo mangit ko ba? Nagpadala ko sa tili na yun na ako o truhon babe. Basta hatagi lang ko second chance. Please. Ako naman kita nga o gaga sa pag-ibig lagi. Nakigbalik ko taon. Namagod sa akong mind at tuba na kay nakuha na ko niya. So I am not clean anymore. Og wala na yung lalaki na mudawat sa kuha. Kay basin ang next na lalaki nga makarelasyon ako. Kay mawad-an og pagsalig sa kuha. Tungod kay dili na cover. I overthink that virginity is very important to every man and they valued it a lot na pag wala na na sa imo, kay dili nakakasalikan na babae. Naana kay multiple nga partners. Horrible thing sa pag-iisip na ako kaniadto, kay what if mainan ko na, sure ka, nga kuha ng anak. If ever man maburusan ko, tapos to think nga dili siya akong first man. Yes, mao gyud na ang nagadagan sa akong mind kaniadto. Mo nang isa nga rason nga nung tanga o gaga ko nga nakigbalik gihapon kay ni despite of everything. Because everyone deserves second chance. So I tried to give him that. Pero tinuod yung iPod na once trust was ruined, dili malikayan ang mga away-away o duda na lang perme. Every time makabasa ko kaniya ito mga chat and text na may something yun kay magsigimig-away ni Neil. Every time mo share ko sa mga barkada kay halos masuko na sila sa kuha. Sa kana bang kulang na lang kay iparoko nila or sagpaon aron lang matauhan do ko. Suko pa gani kay sila nga nakigbalik ko. But though they were angry, still they respect my decision. Og niabot naman yun pod na nauntog na akong ulo sa napakalaking kagagahan ako. When the time came na nasyakira ko sa giamin ni Laika one day. Ingon si Laika nga, sorry kayo an. Ginatry na ako na maging kalmado kada matubang sa imuha. Pero dili na kaya sa akong konsensya. At first, ginilekayan ako ang tukso kay dili man ta magkatuko. But you are a sister to me na yun. Pero huyang kay ko kay na-fall yun ko si muuyap. Huwag nahitabo ang dili dapat. Na ay nahitabo sa mua ni Sir Neil. Sa uyab ni mo. Sorry kayo man. Pasabog kay ni na pag-amin ni Laika sa kuagyot niya nagsigigilakan na nga yung sorry. Diri na yun mibuto ang bulkan sa kong dughan o gulo. Sobra na kayo. Of all the woman pa, kaysa ko ang stepsister pa yun. Kapila ba yun ni Neil Hotdo na kong pasensya? Ana na lang ba yun ihang pagsali na porket siya ang nakauna sa kuha? Kay isiho na lang ko niya na dili na ko siya kayang biyaan. Na maging martyr na lang yun ko pero. Womanizer kayo siya. Magtungod ani, I decided firmly na nga puto na nako ang tanan. Once and twice are forgiving, but thrice is enough. Tama na. Sobra na kayo. Nakakagago na. Sobrang sakit na. Thricefold betrayal is more than enough for me to slap Neil side by side.
Actually, silang duha ni Laika nakatilaw yun sa ngusag pa. Sakit ilang gibuhan. At first, midinay pa si Neil na walay nahitabo sa ilahan ni Laika. Pero ipabasa ni Laika sa kuwang screenshot sa convo nila Neil, wherein nahangyo si Neil, na dili ko ingnon kung dili daw gusto si Laika na magkagubot ni tanan. Kalimta na lang daw ni Laika ang nahitabo sila ha, kay one night raman daw to, o dala lang sa kahubukon. Salbayas yun si Neil makainom kay maoper may irason. Mitukarang uwa gumikan sa ilim nun. Ambot ba nga numiabot man og 3 years me na wala din na ako ni makita siya. I thought he is a responsible guy kay syempre college instructor good. But I was wrong. You cannot judge someone through his angelic face UDI. Kaya wala ta kay balo na likod ay siyang malaanghel og maamo na nawong kay demonya to di ay. Nagiday mga lalaki ba na dili makontento? Sinil ang dakong pruweba sa kasabihan nga once a cheater, always a cheater yet. Og tungod sa nahitabo, mura kong nihimong man-hater. Nahadlok na ko na main love otro. Nahadlok na ko makipagrelasyon. Nahadlok na ko nga masayo. Para na ko makatroma o makatagamang gugma. Si Laika o Neil, actually, wala sila naging mag-on because after I broke up with Neil, kaya nawala na po siya completely sa mula. Nag-ayo siguro siya na ipabarang na ako o magsinamok pa. Si Laika kay naging dakong frustrations ni Uncle Ram. Irregular first year student si Laika nga nahitabo to. After she confessed to me sa science lab sa school adto, kay mihunong siya giskwela, og giingnan niya ihang papa na mag-stop sa siya og manarbaho na lang, kay gikapoy na daw siya giskwela. I know gusto ra siya na mulakaw sa balay adto, kay awkwardan siya na makita sa kuha. Nakonsensya siya, kay wala man na ako siya gisumbong siyang papa, kay Uncle Ram og kay Mama Pod. Nagtuo siguro siya na wala ko magsumbong ilang mama o Uncle Ram tungod na hadlok ko na magkagubot among pamilya ato. Wala siya kabalo na wala na ako siya gisumbong ilang mama o sa iyang papa. Kaya natandog ko sa iyang giingon sa ko at the day nga she confessed to me. Ingon siya ato nga, "You're too good para kay Neil. Maayo ka na pagka-sister sa ko. Maayo ka na pagka-babae. Dili ko gusto na magmatara ka og morning glory na wala ka kabalo na ginaloko na kasimuya. Oo, nakasala ko. Pero dili ko gusto na maging makasarili na ang itago na lang ni permit tapos pasagdan ka na maadto sa maling lalaki. Sorry kayo, An. Nakasala ko." Nagilak pa yun si Laika nga nag-ingon ani sa kuha. Nasagpaan man ako siya pero dalaratos akong kasoko. Huwag ka Shakira na ako. Pero after na imasmasan ko, na-realize na ako nga parehas rin niya na biktima sa mga the moves ni Neil. Tungkol siyang giingon, naging rason to nga wala yun ako siya gisumbong ilang mama o Uncle Ram. Kay somehow, naging maayo man gihapon ihan tumong siyang pag-confess. Though naging mahuyang siya kay nagpadala siya sa temptation o mga the moves ni Neil, but still ang pag-amin kay dako kay ni nga labangunan. Pero gibuhat niya para lang di ko maadto sa mali ng mga kamot. Ug tungod ani, naging tik-om akong bibig ug wala na ko siya gisumbong. Milakaw ra gyud siya ug narbaho sa layo nga wala na ko gibulgar iyang sala. Gihatag ra nako sa iya ang free will sa pagtug-an sa mong pamilya. And if dili man niya kayang itug-an, okay ra pod sa kuha. Andam mara ko nakalimtan ng tanan. Og hantod pagka April 2016, nag-resign ako sa college na kong ipart-timean. Kay migawas naman ang ranking sa senior high school pod. Og na-appeal ko sa registered qualified nga applicants. Kailangan na nga ma-regular na ko sa trabaho. Usa ka opportunity nga niabot para sa panibagong buhay. Isa ko sa mga batcha sa teachers na unang isa lang para sa senior high school opening para sa mga first batch yun. Na-regular na ko sa trabaho o daghang salamat na kay Dep. Nain ko nga within the heart of the city regit po. So no hassle and travel yun kay dol-dol ra sa mga.
Sumoto nga milabay ang 1, 2, 3. Yes. For more than 3 years, kay single ko. Walay relationships. Para walay pain. Natagam na gyud ko mo nang miana ko at dili na kumusta. Na yung mga ayog number, makig-friend sa social media, mo chat, nag-attempt na manguyap, but wala yun ko nag-entertain. I became a snobbish yun. Nakabalo ko mga double cards sana, especially si Sol. Sometimes moana na sila nga wala na. Naging lesbian na daw ko. Usahay gani kay ginasungog na lang minisyan duha na magdugay daw kay kami na daw ang magadayon. Bayot og ako natumboy na daw. Pag makabarkada ka naman o mga sanguon na tropa. Naminyo na lang una si Jaisel, din si Rizal, o nagkauyab na lang si Sol na po, o si Mia kay nakita na iyang soon to be happy. Pero kami dyan kay nanatiling walay partner. Munang masungugan na lang, may. Mga naraman po ang dyan o iyo. Sa mga to. If wala ko na sayop sa month ato, first week in the month of March, year 2019. Kaya nagka-problema yun ko. Nadakpan akong Mio na motor. Past 8 PM to na may uli akong manghod na lalaki. O nag-inform sa kuha na ang motor daw na ako kay naka-impound. So ko kay ko sa akong manghod ato nga hapit na mag-grade 8 kay gigamit akong motor. Ngayon ako manghod na, sorry te. Naramgod unta ko'y kwaon sa akong classmate ato te. Unya, wala man ko kabalo nga naaday taga-radio nagdakop. Kinsa man po magtuo na naay dakop na gabi naman. May pagkamarama yun ni ako manghod yod po kay gamit sa kaguang naway pananghit sa kuha. Bugoy kaayo kay sa unahan nagipaandar para lang di na ko mabatian nagikawat niya ang susi o gigamit ang motor. Ikasukan din siya ni Uncle Ramgood pero saon pa nawala naman nga na-impound na akong motor. Balakay na kay ko kay may rabaw na impas na akong motor na wala pa biya. Ginabayaran paghihapon na ako monthly akong motor. Inutang tao na ako aron mas easy ang everyday duty na ako. Og if na ako'y mga lakaw, dili ko malisdan o commute. Sumoto nga nitawag dayon kong Sol. Og nangayo og tabang niya. Nangutana si Sol kung unsa daw problema na ako. Ako siyang giingnan, nga akong motor bash kay na-impound. Ahake niya akong manghod kay gisibat akong motor. O gigamit na wala ko kabalo. Tapos nagdakop man daw ang taga-region bash. Basin pwede magpatabang ta si mong uyabi. Please. Basin pwede na to madtuan akong motor ba? Tabangi ko, bish. Nagpakiluoy jud ko niya. Kaya doon nga tayo manggod kay police ang uyab ni Sol. Pero niyon si Sol na wala daw iyahang uyab dito. Tuwa daw silang farm. Pero ngon si Sol, ngayaw nakaproblema, bish. Kaya pangitaan na to na og solusyon. Naman si Kuya Dere. Try na kog ingon bash. Tapos tawagan lang takahan. Sumotong after a while, kinanawag yung balik si Sol. O giinan ko niya na magkita may sa may gas station. Tapos gipapadala sa kuha kong driver license o rehistro sa motor ng original copy pa yun sa company kay wala pa man na impas akong motor tawag. Pag-abot na ako sa may gas station na kay nakita na ako si Sol o iyahang kuya. Gusto nta akong maingon kay Miguel at Doog. Hi, it's a very, very long while. Karon pa yun na ako nakitag balik imong kagwapo. Pero da, kaulaw ro po da eh. Dili mi close yun sa kuya ni Sol. At doon na time, kay promoted na ang kuya ni Sol o nag-grant ang request transfer niya sa mulugar. Year 2018 siya na-transfer og mga 6 or 7 months pa lang po gikan sa pagkabalhin niya nga nahitabo dayon to sa motor. Ngon si Miguel, nga nang ipadrive ang puni mo imong motor ma'am sa imong manghod na minor di edad pa. So wala yun na ilisensya. Istrikto man kaayo ng pag-ingon ni Miguel sa kuha. Tubagpod ko, nga wala magyod na ako ipadrive, sir.
Wala o kabalo na gikuha di ay niya akong susi o gigamit ang motor. Mahinahon rapod ko ni tubag. Patient lang jud ko kayo sa una lang. Ako man ang naituyo biya. Wala raman pod mi tubag si Miguel. Sakay ako sa big bike motorcycle ni Mix. Sunod ko kay Son. Ipadaga na ni Mix ang motor pero tataod lang kay hunong niya ang motor nga atbang sa 7-11. Huwag ningon si Miguel kay Sol nga. Be, naugsa, nadiri lang ka. Balikon lang ka na mo pag makuha na ang motor sa imong barkada. Tubag po si Sol. Ganong ibilin mako ni Modere kuya? Uban nanday ko. Tubag si Miguel. Nga diri ra ka kay naa naman sa unahan ang operation dako. Dili na ko makuha ang motor sa imong barkada if mag-uban-uban pa. Sumotong wala na lang nakiglalay si Sol. Minaog na lang mindo ha. Pag naog na mo, kaya wala pa milarga si Miguel pero nakatanaw siya sa kuha. Sabay sabi nga, ikaw ma'am, sakay. Mura yun og commander kung makaasta pa. Mura po't kog soldier niya. Nagduaduha pa ko na muangkas kaya nga nung ako raman tapos si Sol kay Bilin. Mura po siya og nakabasa sa kung ginuhuna ba kay kalit raman siyang ingon nga. Kailangan niya na i-mo-drive si mong motor kung makuha na to na to, ma'am. Sa akong nadungog, kay miangkas na ko. Ningon pa si Sol, nga ang pingin ni si Anha, wala binay uyab ha. Basi na anay mga kabaro ni mo nga mag-iping-iping ani. Pakibantay ko kuya ha. Tubag si Miguel, nagihimo pa ko ni mo gwardiya si Bel ha. Dihara ka ha. Ay sige latagaw kay mo balik remedayon. Sumoto ang ipadaga na ni Miguel ang motor niya. Attractive yung tanawa na lalaki yung mag-drive ba basta black og motor og black board ang suwa. Pagabutan na mo sa mga grupo sa kapulisan, nagdako, pigihunong ni Miguel ang motor niya o ipangayo akong driver license og rehistro sa motor. Then meto si Miguel sa mga police officers og na isa ka official nga kaistorya si Miguel. Well, nag-istoryahan na sila kay mitanaw na sa kong direksyon kung asa ko nagtindog na nakasandig sa motor ni Miguel. Taod-taod lang, kaya gisinyasan ko ni Miguel na padulon. Gingnan ko sa opisyal na kaistorya ni Miguel nga. Sa sunod ma'am, pakibentayin na imong manghod na dili na makuha imong susi. Kaya lisod na akong madiskrasya. Tapos minor di edad pa imong manghod. Tubagpod ko. Nga yes sir. Dili na yun ma-outro pa, sir. Sorry kayo. May tubagang officer nga. I-release ra na mo imong motor kay kumpleto man imuhang motor, ma'am. Og nagpasalamat yun kayo ko niya. Tubagpod ko, nga salamat yun kayo, sir. May tubagpod ang officer nga. Walay problema, ma'am. Congrats di ay para sa planong kasal ninyo aning ako ang brad. Natingala jud kayo ko. Unsay kasal? Gusto kay nako i-ask na kay Sir Officer. Pero naurong akong dila kay ang Miguel. Abtik kayo nga nakaagbay sa kuha. Dala pa kilo-kilo siyang isa kamata ng sinyales kay sabayan ra daw nako siya siyang trip. Huwag ni kalit nag-ingon si Miguel na thank you, Brad Chip, sa imuhang pag-congratulate. Imbiteron ra ka na mo po. Unya, dili na may maglangan ha. Salamat kayo. Mitando ra po si Sir Officer o gikuha na namo nga akong motor. Ubay-ubay yun ang mga nadakpan adto kay naglaray yun ang mga motor nga na dito. May gani kay kabarad ni Miguel ang head adto na operation o nakauban po dato niya one sa serbisyo sa yung dating post. Mura yun correct si Miguel nga naka-agbay sa kuha while ginaadto na mo akong motor. Feel na mura kong iahaba. Pero gisabayan ra nako na lang i-100. Kaya wala akong kabalo daw unsay drama nga iyang giingon sa officer. Nag-drive na ko sa kumiyo o nagsunod si Miguel sa kuha while ginaadto na namo si Sol sa 7-11. Nag-snack sa miyo o nagplano ko na librehon sila Miguel o Sol as my way of thanking them. Pero, murag avawa yun si Miguel. Ngayon siya, nga ako na ibayad, kikabalo kong gikulbaan pa ka sa nito.
Muna ingon ni Miguel dalahatag sa 1K ng bill sa counter. Mismile good ang cashier siyang ingon. Dayon ang lingkod na may tulo sa sulod. Dayon maingon ko nga, salamat sa treat Sir Miguel. Nakuha na nimo ako motor, tapos na libre pa hinuon ko. Na dapat ako ang manlibre kaya ako ang nandisturbo sa inyo ni Sol. Tubag si Sol, nasus ana niyo eh. Nagdrama ka besh, mura kag others ah. Of course what friends are for diba? Sagdi na si kuya na librehon ta kaya mas dako pa na sweldo sa tuwa. May na lang maambudanta siyang sweldo kaysa uyab raniya nga perme makapahimulos. Nagkatawa na lang ko siyang giingon. Nito bagpud ko, nga dili oy. Siyempre dapat na po ko'y mabuhat man lang as way na pasalamat kay kuya ni mo ba. Dayon ang utana kong mix na. Masa kong pwedeng himoon Sir Miguel na makabayad man lang ko sa akong pagpandisturbo si mo ba. Tubag po siya. Nga okay ra. Muingon ra ko sunod if ako na po ang manginahanglan o tabang ni mo. Dahil nung utana si Sol nga. Dali raligyan mo kuya. Yun sa mo pagkuha ang motor ni Ann. Tubag si Miguel na. Gingnan ako si Chief na fiancé na ko imong barkada. O buntis niya. Dahil nakatulog, maong wala kabantay nga nakuha siyang manghod ang motor o gigamit. Wala yun ay kakurap-kurap na tubag ni Miguel. Mura rin yun og normal lang ba na tubag? Ahaka lagi yun. Natukaan yun ko sa siopaw na akong ikaw na to. Kay aha kayo ang tubag ni Miguel ba? Sige rapod og katawa si Sol. Gitunulan ko og soft drinks ni Miguel at to kay nag-ubo-ubo na ko siyang kalaki. Miharang tawo ng siopaw sa akong isofago sa kalit lang na niingon ni Miguel. Bantog ready ay nga gi-congratulate mi adto ni Sir Officer kay mao day iyang giingon adto. Sangu ay kaayon tawhan na ba. Og wa jud na human og katawa si Sol og inan ko niya nga luoyan ni mo besoy. Boros man day ka og si kuya pa yud ang amahan si mong baby. Hindi ka man lang nag-inform. Day ni katawa gi siya gitaman. Ako siyang giingnan. Ningon si Miguel nga, hilom ng ba-ba ni Mosol. Gigon narato na ako kay Chief para wala na idaghang kuskos balungos. If mingon kong barkada ni mo o dili na ko'y unsa, makabayad pa hinoon ta sa penalty ato. Kay bisan wala'y violation ng unit kay kompleto man, pero minor de edad gihapon ang nag-drive. O still, violation to siya. Gigon narato na ako aron dili na ta makabayad sa penalty. Muna ipag-explain ni Mika. Sa kung nahuna, modi ay, huwag tayo masyadong asyumera sa. Pagpakalman ako sa kong sarili adto kay wala ramanda ito. Pero si Sol, isa na explain na ihang kuya kay sige gihapog katawa adto. Sige yun gihapon o panungog ba? Pero sa tinood lang, very thankful ko kay Miguel o Sol yun. Kung dilitunod nila, makabayad yun ko og multa unta adto bago pa na ako mabawi akong motor. Alangan naman nga si Miguel akong pabayaron. Kabaga pabod na ako og kiw. Namobi ato amo ang encounter duha nga dugay-dugay pod among exchange of conversation. Gikan sa mong pagkakitag bali. Si Sol yod ang dakila nga mighty preach. Og after namog snacks og istoryahanay, kay nanguli na pulmi. Sumaw to. Nga pagka May 2019, end of the week ato, kay sugod na ang Brigada Eskwela. Ako ang napasahan sa corona sa pagiging Brigada Eskwela nga ko or sa daan na coordinator sa school, pag-retire niya. Part sa BE kay ang pag-appeal pod sa contest, wherein it was subdivided in 3 categories. Small, medium, o large. Depende sa population sa school. Napil mi ato sa medium category. Dako og puntos if naidaghan ng mga volunteer yun.
either donations or manpower. Walay problema sa mga donations, either materials or financial, kay gumikan sa support sa barangay officials, alumni associations, o mga parents and students. Pero, kailangan para mas madagdaga ng mga puntos, kay mag-invite po mi og tabang sa mga volunteer nga individuals ato, na mag-help sa mua in terms sa mga manpower undertakings. Nadungagan yun akong favor kay Miguel kay sa dihang nanawago kay Sol, magpatabang unta ko kay base na ay kailay hang kuya or uyab na mga army nga makatabang sa fence na mo sa school aron additional nga tally po sa BE. Kay iyahang kuya naman hinoon ang mi-confirm na mutabang. Ingon niya nga part daw to sa ilang serbisyo publiko yun. Since daghan yun daw nga instances na mag-partner yun daw ang PNP o ang DepEd. Ingon ko niya nga salamat kayo yun sir sa imuhang tabang. Muna ingon na ako kay Migs kaniya to after nila natarong na amo ang cyclone nga wire fence sa likod nga natumba. Tubag po siya, nga way sa payan ma. Ingon ko niya, nga murag daghan ako og utang si mo sir. Tubag siya nga, daghan na ba? Murag duha pa man ata. Ingon ko nga, duha na gani. So plural na, mo nang daghan na git sir. Maulaw na ko. Hingon siya. Ayaw ka ulaw kay okay ra kayo sa ko. Pwede ra ni mo dungagan. Okay ra man kaya si mo ha, na tingbon ako kubra with interest. Muna ingon niya with pinasimpatiko na smile. Tuoguro niya na madala ko siya hang pagpakyot. Tabago niya, ha? Interest? Loan lang sa bangko ang peg, kay with interest yun. Madlock naman hinoon ta mag-ask og favor ani sa sunod eh. Tabag si Migs nga, ayaw ka bala ka, kay dili lagi ka malisdan sa kong interest, diha si Moa. Tabag po ko niya, ah, magpabayad yun ay ka sir. Huwag nikalit og tabag si Migs nga, oo, ikaw. Medyo nakuratan ko. Hingon pa si Migs. Nga ikaw ba? Naara si Moha kung mubayad ka. Miskan unsa lang. Basta dili lang kwarta ha. Mudawat raman ko og libreng pagkaon unyang gabi. Palusot kay niya nga ingon. Ilahan kaayo nga kapadungog-dungog na. Ako siyang gingnan. Nga okay. Dinner. Treat na ako. Ambot daw kung unsay nasulod sa kong utok, na mauman sad ako ang giingon dayon. Tubag po siya, nga game, hatag og cellphone number ni Mube. I'll call you tonight. Sa mga to nga mga quarter to 7 PM at to, kay naginanawag na unregistered number. Tubag na ako. Huwag tama yun akong feeling na si Miguel ang nanawag. Nanguta na siya kung asa daw dapit amua, kay iya akong sunduan. Ako siyang giingnan, ayaw na ko sundua eh, magkita na lang ta. Asa man gusto ni mo na mga onta. Pero ni-insist yun siya nga sunduon lagi ko niya. Pero ako siyang giingnan, nga I insist to. Magkita lang lagi ta, asa ta dapit mga on. Og mga to nga wakyud ko gapalupig anang iyahang insist. Gahi na biyan niya ko ang kasing-kasing. O giingon na lang yun ni Miguel kung asa mi mga on. Naloko na. Dako-dako yun ang mabawas sa kong budget ani kay Leche ang Miguel. Namili og dollar na restaurant. Halang kayo sa bulsa yun. Kala may i-back out na lang yun. Pero tungod yun nakasaad man ko na i-treat siya as bayad na ako sa kong mga favor. So giutungan na lang na ako. In my mind adto kay sige na lang. Kay kaisa raman po. Bugat man sad kaayo ako mga favor na gibuhat niya. Hingon pa si Miguel, ngabi na kong indyanon kunimo. Muna ingon niya sa dihang naabot ako sa restaurant. Unya siya kay nauna naman og abot. Naghulat na siya sa kuha. Tubag po niya,
may isang salita ako eh. When I promise, I will surely do it. Miss Melo siya sa kuang gingon na to. Alat siya na. Lami kayo ang smile. Nahinumdom na hinoon ko sa katong college pa mi. Kung kailan nga dads ko siya. Secretly. Pero da, sa una na to. Nabato na ako ang heart ko. Lisod na pahumukon og balik. Sumato nga midol na ang waiter sa mua kay naghatag na sa menu. My God yun. Nag-alboroto kong dughan sa mga presyo sa menu. Kahalang kayo sa bulsa. Let siya mag-unis si Miguel nga namili man og dollars na kanana. Makapanulon man sa taglaway. Nakaloan biya ang 1/4 sa kong sweldo. Maong nagtipid-tipid yun unta ko ato pa. Kay daghan ko gigalastuhan na to. Napay monthly nga payment sa motor. Tambal ni mama, kay gikan man admit og tuition fee sa masteral na ako. May nalang mapromote ko. Idungag pa ang budget for my daily nga expenses. Nangutana pa na si Miguel sa kuha kung dili ba ko allergic sa shrimp o sa mga crabs. Ito bagpud ko nga dili ko allergic o kalami anada. Labi na special nga pagluto. Motong milingo-lingo ko, telling him na dili ko allergic. Pero my God yun. Nagmahayod ko adto nganong milingo-lingo man ko na mauman kaha na gipang order sa agwa. Katupag yun nga mga special. Halat siya kaayo kay sobra kamahal. Kilak ako ang bulsa. Nangutana pa si Miguel kung unsa daw ako ang gusto nga idungag na kaunod. Ahak na yun. Kadaghan na siya ang i-order. Papadungagon paghihapon ko. Mamulubi yun akong pitaka aniba. Sa loobin yun na ko kaniadto. Tubag ko nga, daghan naman to. Murag maglisod na tawgurot. Tama na to. Tubag na ko with a fake smile. Nag-worry gibitaw ko ani sa kamahal nga naa sa minuba. Nagtuo manggod ko na mag-Jollibee rami ni Miguel. Or McDo baka ha? Pinongs or Mang Inasal. Pero nalat siya nga elite nga restaurant man to iyahang isudlan. Makabayad man ko pero sayangan lang ko sa kwarta man. Kay naa ko'y gipaglaanan lagi ato. Pero kay naa naman gyud ang mga orders sa mga tubangan. Nakapanulon man sad ko sa kalami sa pagkaon. Manggaw na lang. Sige na lang. Kaisa rabitaw. Ningon pa na si Miguel nga, itry sad ni ma'am. Lami kinilang sisig dire. Spasya. Dala butang sa pagkaon sa akong plato. Tubag ko niya, nga salamat sir. Ingon si Miguel nga, pwede mo request. Pwede dili lang sir imo ang tawag sa ko. You're not my subordinate. Sabasin pwede nga dili na ka mag-sir kay formal ra kayo. Tubagpod ko nga. Ano saman po akong pwede itawag si mo ha? Kuya? Tubag si Miguel. Kuya, gyud? Then ingon ko. Ngon sa day dapat? Uncle? Muna ingon na ko dayon perte na akong katawa. Tubag si Miguel. Ah, okay rapod ate, kung diha ka mahapi. Nabuing na. Dili jud di ipod palupi. Giate man hinoon ko. Tubag si Miguel. Oo, why not? Ate o kuya. Pero if dili ka, Migs na lang itawag sa kuha. Kay an pod akong itawag si mo. Kung okay ra nimo. Ni-smile na rako og niingon nga, sige, Migs. Tubag po siya. And, so friends na ta. Tubag ko nga, dili na ita friends daan. Tubag si Miguel, nga murag dili ta close dati, manggod. Well, barkada ka sa kumanghod, pero kita, I guess mura tawag strangers doha, diba? Nakabantay yun po dahi siya na mura may og strangers sa matagos na. Close mi ni Sol, pero dili niya. Kung nikalitag pangutana si Miguel nga, dili ka gusto makiklose ako ha? Gusto? Sa una. Pero karon dili na. Mahadlok na ko.
mahadlo kong ma-fall. Maunta niya kong gusto ingon siya ha, pero wala na lang nako kay asyo mera rapod ko. Masin gusto rapod siya na makig-friend yun ay nako. Nitubag na lang pod ko, nga okay ra, o gusto rapod na ako nga makig-friends niya. Mismile siya og aha kayo nga makaismile kay mura man og manghigo pog kaluluwa. Nagsige na mi og kaon kay nalingaw pod mi og istoryahanay sa mga trabaho do. Kung sa ang kalainan og kapareha na mga trabahoon sa PNP og DepEd. Dili boring kay istorya si Miguel. Lami siya kay istorya. Attentive listener pa yun. We talk about our works and we never bring up about personal matters. Well, sige mig istorya po. Dili na ko makontrol akong self na dili ma-appreciate ang foods kay lami kayo ang pagkaon ba. In fairness, halang sa bulsa ang presyo sa mga recipe, pero lami man kayo. Very special o lami kayo usapon ba. Hawda sa chef eh. Malinamnam gyud kayo. After na mog pangaon, kinagsinya si Miguel sa waiter o girsit na muna. Hingon si Miguel, nga ako na. It's my treat kay close naman na. Muna ingon ni Miguel sa dihang action ako kuha kwarta unta sa kong sling bag. Kay lagi, treat good unta na ako. Gihatag ni Miguel ang bayad unya unchanged kay gibalik rapod sa waiter dot. Tapos siyang giingnan, diba it's my treat dapat? So wala na hinoon ko kabayad sa kong mga atraso si Moha. Muna ingon na ako paglakaw na sa waiter. Hatik-hatik. Pero sa tinuod lang kay nagmaya akong heart nga wala makuha eh akong budget oy. Kuripot na this. Hingan si Migs. Oo, wala pa. Mong maghulat ko sa tawag ni mo kung kanus ako ni mo itreat na yun. Ahak na. Para-paraan pod kaayong tawhan na ligi ba. Ibig sabihin niya na pa may next niya dinner date. Pero kung mauhon man, ako na'y mamili og asa may mga on. Bahala agad siya. Ako na magbuot, kaya ako man ang magbayad ba yan. So after na mo nag-dinner, kay nanguli rapod mi ato. Og sa dihang nahuman na ang brigada og tungod sa mga donations, assistance og mga volunteers kaniadto, kay naka-third me sa medium category out of many secondary nga schools na sakop sa mong division. Matuman yun akong bayad utang kabubuton kay Miguel ba. Kay the next day, kaya na ako nadawat na message request ng emoticon wave lang. Wala po na ako reply kay Lahiman ang name ko tapos ang profile pic kay Motor pa yun. Sa dating gawin ako, pag wala ako kaila, kay ignore ang show. Then taod-taod, kay nag-friend request siya. Pero wala na ako i-confirm. Gi-ignore agihapon ako. Days, weeks, and a month passed. May abot ang birthday sa kong kauban na teacher. Gi-invite mi niya ito. Ito sa dinner celebration sa usa ka rented niya resort. Nangabot na mi adto ng mga faculty o kaon-kaon among show nga naay naabot na mga lalaki adto. Mga lima sila kabo. Ingon ang usa ka guy nga, "Hello mga ma'am, pwede maki-join?" Nitubag pod ako ang kaku-teacher nga, "Ay, yes sir, pwede kayo." Ug sa dihang paghangad po nako, kay hala, naa si Miguel. Naa siya sa likod sa guy na nananghid na maki-join daw sa mga table. Hingon ko niya, "Naalagi ka." Feeling close kayo na ingon nako kay Miguel sa dihang miduol na siya sa kong side of it. Tubag po siya, "Kay naaman ka." Clever pod kaayo na tubag niya. Itanaw pa ko sa kong mga kauban adto if nakadungog ba sila sa gingon ni Miguel. Pero nabisi man sila kakon. "Sir, diri na lang kalingkod." Munaingon sa kauban ni Miguel sa iya adto sa dihang gihatagan nila si Mix o ni Kurana. Moraligi og hari ba nga naay mga alipores. Respectful ang mga subordinates ni Mix sa iya habitaw. Gisir nila si Miguel kay taas og ranggo sila. Tubag si Miguel, "Nga sige ra, dire ra ko." Dayon may lingkod na good siya, nga tapad na ko. Nangutan na si Miguel kung gani harap ako dito. Nitubagpod ko, nga taod-taod na. "Ikaw,
nasa laaglay ka dere. Ito bag si Miguel nga gi-invite daw sila sa celebrant. Tubag ko nga, oo, tama di ay. Kay uyab man di ay ni Al, ang isa sa subordinate ni mo na nag-adto sa school at tong brigada eskwela. Dayon ingon si Miguel nga, abi ba na ako og friends na ta? Gi-snab man lagi ko ni mo. Tubagpod ko, ha? Ako nang snub? Ako pa man gani una nga naman sinse mo. Tubag si Miguel, snub kay ka og sinner pa yun. Wala ko ni mo reply. Tubag ko nga, ha? Nag-chat day ka? Kanus aman, wala ko kabantay nga nag-chat ka. Feeling kay nako nga kami ratawa ato kay Honghong to the max sa mong convo at tong duwaba. Ikuha ni Migs yung phone o ipakita sa ko yung emoticon nga wave na chat sa ko. Siya man itong nag-send o pina-wave nga high emoticon nga motorcycle ang DP. Ako siyang giingnan, hala sorry Migs. Wala manggood ko kabalo na ikaw di ay kay lahi ramanggood ang profile pic o name ba. Sorry. Tubag si Miguel nga, abi na kog tungod kay magpalibre ko nimo, maunang gi-snab na ko nimo. Tubag po ko niya, ahoy, grabe siya oh. Dili kay ano, itreat mang yud di ka o plano na ko na kontakon ka. Pero na busy pa lang yud ko, maunang wala pati ka na tawagan. Og mga to nga pagkahuman na mo adto og pangaon, kay nag-inuma na dayon og video kay po. Pero may una na kong uli lang adto kay naapa ko'y tiwasuno na presentation para sa kong masteral. Kanya pagkaugma na nako dayon to need niya i-present. Pero sa dihang padulong na ko matulog kay gipangita yun nako ang friend request ni Miguel o gi-confirm na ko. Gitsatan pa na ko siya og sorry again o gi-invite na nako siya og meal na po as a way of expressing my apology. O siyempre, pagtuman sa saad nako na i-treat nako siya. Pero dili yun may magpang-abot kay siya na pod ang nabisi man. Call on duty kayo ang pe. So like dinner date na nga nahita po. We became social media friends pero dili pod mapang-abot mag-chat siya. Kay sa dihang mo-chat ko, late siya makareply o sa dihang siya na pod ang mo-chat, kay late na nako mapansin o late na nga mareplyan. On and off amo ang communication and never pa nahita po nga mang libre yun ako siya. And that time, I concluded nga pakig friends lang yun ito iyaha o wala siya'y interest yun sa kong beauty. Maybe he just saw me as a younger sister since I am his younger sister's BFF. Og hantod sa nagpadayon ang dull routine sa kuang lang. It was the month of July nga mikulo akong dugo pod sa kaalaman na mo na giloko si Sol ni Mark. Iyahang uyab na police kaniya to. Nahibalaan na mo sa panahon nga nag-bridal shower me kay Mia sinsapit na siya kaslo na to. Sa nahitabo kay Sol, nakaingon yud ko na mapili na lang yud ang mga tarong na laki ba. Munang if you found the one, hikti na dayo nog ayaw na buhi. Bitaw eh. I experience a feeling agichitan. That's why I really understand the time kung unsa ang gibati ni Sol. I sympathizer that time. Pero maayo ra pud ito nga nahitabo kay naaman di ay mas the best na tawo nga nakalaan para sa muang amiga sa katauhan ni Christian. Kinsabay magdahom na iyang ka forever di ay kay naara siyang estudyante kani adto na karon kay BFP officer. Makasana all na lang yud ka sa lahat. Sumoto nga August na nga nag-attend me sa wedding ni Mia silang lugar. She got married so sa ka-bank loan officer nga nakailan niya sa dihang nag-apply mi og loan adto sa bangko. Ganahan kina siya mag-sigig re-loan sa bangko ni adto aron lang makita niya ang laki. Og siya pa jud ang nagtapat adto. Ang grabe bayhana kay isog og palaban kayo sa life. Sugalera og dili yun mahadlok mo tayo. Sa bagay, sa pagsugal niya kay nakuha man sad niya ang jackpot. Og sumaon na to, nga pagka August 26, kay birthday ni Miguel. Nang-invite si Sol sa moang duhani dyan since kami man ang within the vicinity ra. Pero wala ko naka-attend kay na ako'y 3 days nga seminar ato.
mga second week sa September, coincidentally nakita amin ni Miguel. Padulong ko adto sa school supply section. Niya si Miguel kay nagbaktas na ang murag paggawa sa department store. Pagkakita niya sa kuha, kinapansin dahil niya ako ang beauty. Nadayon rayod akong naudlot na pag-treat siya ha, after sa busy nga schedules. Na-treat rayod na ako siya. Ningon pa si Miguel nga, sa ulitin ha, it's my treat na po next time. Tubagpod ko, murag light ragani pa akong bayad sa tanan yung favor na ako si mo. Murag wala pa ko ako fully paid. Tabag si Miguel, nga okay na eh. Dili man sad na sa amount nga nagmatter. Nangutaan ako kung sa unsa man. Tabag si Miguel, nga sa quality time og sa person. Mong salamat sa time ni moan. Serious mode nga reply dayon niya. Ug mi-smile ra ko sa iyang ingon. After adto kay wala na pod naturuhan ang amuang pangaon sa gawas. Ug wala pod mi nagka-communicate. No text and chat. Ana ra gyud amo ang tagpo-tagpo kaniadto. Ug hangtod, miabot ang November 1, araw ng mga patay. Mibalik mi ni mama sa lugar namo kaniadto. Sa lugar kong asa mi first na muyo, nga buhi pa akong papa. Mibiyahe mi adto og kapin 3 hours na lang mama ug akong manghod para may bisita lang ang lubngana ni papa. Namiss na ko kong papa baya gyud asin. He will always be in my heart and forever be remembered. Si mama bisa nagminyo siya utro kay wala gyapon na siya ipalya sa paghinumdom kay papa. Kay palanggaay manggud siya ni papa kaniadto. Nabisa na malhin na migpuyo sa dihang nagminyo sila ni Uncle Ram. Nagaduaw gyud gihapon mi ni mama sa lubungan ni papa. Si Uncle Ram pod kay nagadagkot gihapon siyang first wife. Ug after na magdagkot na og pagawas na mi adto sa sementeryo. Kaya na ko'y nakita nga familiar gyud ang binarugan. Nagkasabay gyud migtawag sa mungala ni Miguel sa dihang pag-utubang niya kay nakita apod ko niya. Siya gyud ang familiar nga nagtindog patalikod sa kuha. Nagkasabay pa migpangutana kung nag-unsa siya dire o nag-unsa apod ko dire. Nangatawa na lang hinoon me. Tubag si Miguel, hana ako'y giduaw. Ikaw, kisa mong giduaw dere. Nitubag ko nga ako ang papa. Sa mong panagkita kay nang invite ang Miguel na if okay lang ba daw na manlaag mi, ipagkaugma daw dayon po siya mubalik sa mulugar. I agreed kay sa ko ang tita man may mga tulo. Sa isoon ni mama. Magpagkaugma na po may mubiyahe, pabalik nilang mama. Nananghid ko ato sa kong mama og since dili naman ko teenager, so gitugtan ra pod ko. Una mi nga nangaon ato ni Miguel og then afterwards kay naglaglaag mi sa mall. Strolling lang. Pagkalit ang pangutana si Miguel nga, nagainom ka? Sa dihang naglingkod dami kay gikapoy mi og stroll ato. I can sense na mura gid siya og sadyo. Og pilit lang ang ginapalaytan niya iyahang mo. Ako siyang gingnan? Oo. Pero di lang ko palabi. It depends sa kong mood lang. Why? Nakay problema? Gusto ka mo inom? Tabag siya nga. Unta. If okay lang si mo ha. Bar hopping sa ta. Okay ra if dili ka mo inom. Ubanin lang ko araw na ay makabadlong sa kuha. Kay basin masubraan ko inom. Miuyon ko sa iyahang giingon kay makita manggod na ko sa iya adto that he needs someone to talk to. Og naisip na ko na if ever dili na ko siya ubanan, kay basin maon sa pahinoon siya if ever siya lang. I can sense manggod adto nga na siya'y mabigat na gipagdaanan. We went to one bar to another until kita na mi og good spot og nagsugod na siya ginomino. Usahay kay mudawat put ko sa iyahang mga tunol pero dili ra kaayo niya palabihan. Ug sa dihang naanami sa tunga-tunga sa mong inom-inom, nikalit nag-ingon si Miguel nga. Naka-experience na baka ng main love ug todo? Naka nang halo siya na imuhang kalibutan? Na-appeal na siya sa imong mga plano sa present ug sa future? Kanang halos ihatag na ni mo ang tanan? Pero sakalit lang,
Kaya mawala siya si Mama. Tubago niya. Oo. Mura ko gipatay sa kasakit. Nakatanaw o galit si Miguel sa kuang gitubag siya. Ngayon si Miguel. Inom pa. Murag dili lang manday ako ang naay gipagdaanan. Tubago niya. Nga boy, sir cheater. Tubag po siya. Nga dili tanan ha. Exempted ko dito. Tubag ko nga. Pare-parehas naman ang mga lalaki ba? Dili ka ba lo makontento? Tanawa imong manghod. Naloko si mong kauban. Mapili na lang yun ang tarong karon. Out of 100, swerte na lang kung naay lima ka po. Tubag si Miguel. Nga apil ko atong lima. Tubag ko niya. Nga ses istorya he. Nawang nimo, loyal, faithful. Gikabuangan, yun na ako siya. Hingan si Miguel. Ouch, kasakit ha. Judgmental kay ka. Loyal ko eh. Hana ko nga. Loyal daw. Bitaw be. Katanaw sa nawong sa loyal. Pag-jamming po na ako na siya ha, dalatanaw ko nuhay siyang face. Ug nakatawa po siya sa kong gingon. Hingan siya. Gago po di mong nauyab no. Nga nahimo pang mag-cheat na kagwapa naman nimo og sa mga katulo or kaupat nga nag-uban ta. Makita og ma-feel na ako na maayo man ka. Ako ra siyang giingnan nga bolero. Hingan si Miguel. Halagi, gwapa og maayo ka. O ako ng bola. Tubag ko nga. If I'm really good and beautiful, then nga nung wala man ko ni mo magustuhin. My God. Ulahin na ako na-realize ako ang gingon. Lahi yun lagi if you're under the influence of the alcohol. Walay utok ang ba-ba mo istorya. Nagyawit o pataka lang. Sumoto. Nga after sa kong kalit lang na pag-istorya, kay mitotok si Miguel sa rua ug mga pila pod to ka seconds. Ug nikalit na siyang ingon nga, I like you. Tubag pod ko niya, huy, maninood man dayon. Joke ra to akong gihingon oy. Hubog na kano. Pero nitubag pod si Miguel nga, I like you as a person. Ganahan ko si Moha kay dili lang kagwapa pero buotan po tama ra nga naging BFF ka sa kumanghon. Prank like kayo. What a prank feeling kay lahi ako ang pagtuo si hanggingon. Like lang maday ko niya with no spark and affection but a simple admiration lang for my attitude and prettiness. Nakiyon ko adto na ayaw lagi paging a Shumera girl. Pagmatngon self. Mong lami unta sumpayan ihang gingon og lain pud kaayo if you like me as a good na person mang yud ko. Pero gismailan ra nako siya na lang. Adtong higayo na. Nagpadayon si Miguel og inom og sa dihang pagtanaw nako na murag daghan-daghan na po dihang nainom. Gipaundang na nako siya. Siyempre akong role bias sa pag-uban siya ha, kay para maging tigbadlong niya, diba? Pero he insisted na huroto na lang yun niya ang tunga sa butili. Para madali og kahurot, kay gitabangan na lang po na ako siya, o ginom. Barag totski na si Miguel ato, pero kaya paghihapon niyang mulakaw. Mong gibiyaan na lang yun na mo iyang sakyanan ato sa parking area sa bar. O gihangyo na ko ang guard na balikan ra namo pag-ugma. Ni-insist pa si Miguel na kaya ra doon niya mag-drive kay okay ra ligi daw siya. But I insisted na dili yun. Manakayan rami kay delikado kaayo na madisgrasya pa mi kay parehas ming nakainom. Misakay mi sa tricycle adto, og Miguel said the address to the tricycle driver.
Nakadesisyon ko adto ni hatod sa si Miguel siyang tulugan bago ko muli sa balay sa kontita. Yes, nakainom ko. Pero dili ko hubog. Medyo tipsy lang. But I can still act normally. Sa pag-abot na mo siyang place, I thought na matulog na siya sa mga inns or motel ba. But I was wrong. Kay mi bulaga sa kuwang o sa kabonggalaw type na puyanan. Sa dihang nangutana ko Miguel adto, he said na iyaha daw tong place. Installment na napalit niya ang maong property o ginaulian kada out na niya sa trabaho. Kay dito di ay na lugar dati na-assign si Miguel bago pa nag-grant ihang transfer request. Grabe no kay sa mong lugar pa kani adto day siya unang na-assign ba? Di naglipa na ang mga angka nilang mama o papa. Nakaingon ko adto nga, idi wow. Bitaw. Misulod na sa balay og I saw a lot of pictures ni Miguel with a girl nga nakapilit sa wall sa kwarto and a picture frame sa bedside table. And when I look at it closely, it was Miguel with the same girl pa rin. Nangutana ko niya, nga siya ba ang rason si mong pag-inom? Wala yun ko kapugong sa kong sarili adto nga mangutana ka Miguel. Gitanaw ni Miguel ang picture frame na akong ginatudlo og saklit lang nitulo iyahang luha. First time to na ako na makita og laki nga nagila because of a girl. Kaingon lagi ko og suwertiha sa bayan. Love yun siyang Miguel kay gitagayan o gihilakan yun. Makawish man sa dana sana ako na lang. Sana ako na lang ang rason siyang pag-inom o pag-ilak. Pero sa dihang gikwento ni Miguel ang about sa girl, gibaway rapod na ako akong gihandom ug nakaingon ko na ayaw na lang di ay kay dili pa ko gustong mataichi. Bata pa ko ug naapa ko'y gusto mahitabo sa akong life. Naloyo kay Miguel kaniadto knowing that the girl left him. Namatay daw ang bahay sa usa ka car accident ug ang pinakasaklap pagyod kay buntis ang bahay. Anak to nilang Miguel. 2 months pregnant ang girl nga nadisgrasya og namatay. Sakita lagi. I know unsa kasakit to sa part ni Miguel upon seeing him lamenting. Ang rason di ay na nakita na ako siya sa sementeryo kay ang girl di ay. Giduaw ni Miguel ang babae na 1 year kapin palang gikan niya namatay. Loya lagi. Kinagplano dahil sila ni Miguel na magpakasal kay sobra tuig na po sila nga nag-live-in. Ibig sabihin nga ang bungalow na ginapalimpyuhan lang ni Miguel pag wala siya. O giulian niya nga na ako kay ang dating lungga nila sa girl. Mong daghan kaayong pictures nilang Miguel together nga nakadikit sa wall. Dahil ako siyang giingnan nga, tama na mix. Ay noon sa kasakit ang mawad-an og minahal sa kinabuhi. Kaysa da bitaw nagibiyaan mi ni Papa. Nahugno gyud pod among life at to ni Mama. But we need to move forward, mates. We need to go on with our lives. Kay dili pod malipay ato mga loved ones na magtanaw sa tua kung asa man sila karon nga naging magulanon ta. Muna ipag-comfort na ako kay Miguel adto while I tap his shoulder. Dayon, gitanaw ko ni Miguel ug mitutok siya sa akong face. Well, mitutok man sad ko sa iya ha. Ug ginahinay niya nga gipaduol iyang face sa akong nawo. Nakatutok ko si iyang kissable nga lips. Anay no ko unsa ang gustong buhaton ni Miguel. Pero siya nga kay ko. Kay dapat unta muli kay ko or itulak baka siya. Pero naay, I accept his igniting kiss and responded to it boldly. Gumikan sa tawag ng laman ba? Pag pagkadani siyahang kahat og lips na kissable yun kayo. Inubanan pa sa alcohol na nagpainit sa kong gibati po. Wala yun na ako siya gitula.
ug nahitabo yun minimigan. Dapat rayud siguro na panganlan ko og antanga kay bisan kabalo ko na under ra sa influence sa liquor ang tanan ug sa kaguol ni Miguel sa paghinumdum sa iyang one great love kay gipasagdan ra man gyud po nako siya ug wala siya gitula. Wala ko mibaliban. Yes. Naging marupok yud ko adto na gabi. Nag-acrobats ming duha. Nahimo kong pina-uptake na gymnast sa mga galawan ni Miguel. Medyo nakurat akong lawas. Kay dugay yud baya na walay exercise. Upat katuig na po adto biya ang milabay since I experience o usa ka pa lamin na activity. Sudugay na gyud o murag wala na. Gilawa-lawa na yun. Dili na kabalo unsaon pagmaneho o si Miguel Rayod ang migama sa tanang acrobats. Nagpaubaya ako hangtod na human ng isang gabing pagtatali na puno yun sa mga o. O ba? Grabe kay to kay nakalimtan yun na ako akong mga giset na boundaries and principles after 4 years of not being in a relationship. Isang Miguel lang pala ang makabuhi sa kong dugo ug pukaw balik sa kong pagkababae. Ingon pa si Miguel nga I love you, me. Mga katagang giingon ni Miguel after namo sa mga acrobats ug gymnastics ng exhibitions yambat. Dahil natulog na siya. Napaak na ko akong lower lip sa dihang nadungog na ko ang giingon ni Miguel. It was so clear na ang nahitabo sa mua kay isang gabing pagkakamali. Nakainom siya o very sad pa yun. So what should I expect? It's my fault kaya giallow na ko. Nagpadaog ko sa tawag ng laman. But in all fairness, I enjoyed it. Ug kabalo ko na siya po. We both enjoyed the union and colliding of our bodies. Pero kailangan na kumumata sa kamatuoran that he has someone on his heart ug anino gihapon ni siyang present life. Mibangon ko sa igdaanan ug I fix myself. Then miuli ko sa balay sa kundita. So wala pa ako uli kay kitsatanan ako akong pinsan. Nalupig pa'y owl kay nocturnal kayo bayhan. Gising sa gabi at tulog sa umaga o gisabot na ako, naabrihan ko niya pagabot na ako. Bisan puyat akong drama kaniya to. Kay naligo yud ko pagabot dayon. Kay lisod pod na masimutan ko sa mga tao sa balay inigmata nila, nga baho og ilim nun, og nanimahong laki. Kay dikit pabiya kayo ang baho ni Miguel sa kong lawas. Patayod ko ni mama. Akong pinsan kay gisulan nako aron dili magsumbong sa kong mama na late nako kauli og medyo nakainom pa yun. Wala man yun po niya gisumbong ilang mama og sa kong manghod hangtod sa tayo nga nakaulit namin. Nagpasalamat ko adto nga nagbasmi pa uli kay nakatulog-tulog yun ko while nagbiyahe mo. Pagabot na mo, mga past 10 a.m. pa man to kay midiretso ko sa kong kwarto para matulog og diwas. Og sa dihang nag-ring lag kalit akong phone. Og pagtanaw na ako sa caller, OMG. Si Miguel. Naglibog ko kung tubagon ba na ako o dili. Pero nipatig babaw yun ang dili. Wala na ako itubag ihantawag kay nahadlo ko. Unsa man akong iingon after the hot night ni among gipagsaluhan. Mahadlo ko and I know nga sorry rayud for sure ako madungog siya. And I don't need his apology kay gusto man sa tunako tanan. Ako na lang yung giampo na dili ko mabuntis. Kay if mabuntis ko, hugno yun ang tanan o patayid ko ni mama. Dili o gusto na mag-uol siya sa may tabuas ako. Sa diyang nahuman ang ringtone, kay wala na po na nawag o usap si Mika. Dayon milabay ang tulok kaadlaw. Nakadawat na po kog tawag gikan kay Mika. Pero wala gihapon na ako gito ba. After a minute, kinakadawat kog text from him. Ngayon siya nga pwede ba daw may mag-istorya.
Sige, kuguna-ho na yun ato. Makig-istorya baka ako niya. Unsa man sad akong ingon. Nahadlok man ko og naulaw sa nahitabo sa mga. Mangwala yun gihapon na ako reply sa mga. Hangtod niya sa pag-ugma after sa kong duty og mipauli na ko. Naisakyanan niya nakaparada sa atbang sa mong balay ato. Sa naabot na ko sa tungod sa mong balay, huwag isulod na nako unta akong motor, kay kalit lang may gawas ang driver sa sakyanan. Huwag gitawag ko. Hala, si Miguel. OMG. Lamia idagan unta at doy, huwag magtago. Ako siyang gingnan, naunsa makadari. Yun sa nimo pagkabalo ni among balay. Ayoko ina nga nangutana ka kay Sol. Tubag siya nga. Bisan dili pa ko mangutana sa umanghod, sisira kayo tuoro ni inyo ha. Matuuran man ganin na mo ang mga Pinoyanan sa mga kriminal. Kini pa ba kayo inyong balay ang dili? Dayon gidool ko niya og while nakasakay pa ko sa motor, kay gugunita niya ang manibela sa baingon nga. Naugsa, mag-istorya ta. Ikulbaan yun ko adto ba o akong dugahan kay kumakabog-kabog yung tawa. Pero wala ko nagpapilde sa kong gibati na kakulba. Gisulod na ko akong motor o giatubang na ko siya na action unta musulod po sa kural na mo. Pagpadulong na ko siya adto, kay gidiretsyo niya kuha akong kamot. O niya gidala ko niya padulong siya sa kanan. Gipasakay ko niya. Dayon gipaandar niya. Nakulbaan jud ko gako siyang gipangutana nga haman ko ni mudalon. Nitubag si Miguel nga sa langit. Aha kay nga tubag yun niya while seryoso kayo na nga sa dalan lang galantaw ug wala kulingiya. Tubag ko nga pagtarong ba? Basin matingala ang mga tao sa mua nga naabot na akong motor unya ahan ako na ito. Suko-suko pod na tubag na ako. Pero sa tinuod lang, wala na eh. Kulba na kaayo akong gibate. Polis yun akong kauban. Mas salvage man tingali ko wala sa oras ani nga kalaki. Tubag si Miguel na, wala imong mama o stepfather sa inyo ha. O imong manghod na pa sa eskwilahan. Wala pa kauli, imong gipaabot tika. Kay matod pa sa silingan, muli na kataw-taw. Imbestigador kayo ang peg sa kagwa. Mura man og surveillance na namang balay. Ako siyang giingnan. Unya, asam ni padulong ning imong sakyanan ha? Wala na ko niya gitubag og nagsigir siya drive hangtod sa misulod mi og kali nga padulong sa Daplin sa dagat. Ang among lugar kay rich sa mga turismo manggo. So dato may sa karagatan. Mga daghang beaches sa mga area. Pag-abot na mo sa may Daplin sa baybayon, kay minaog siya ug mituyok sa kong side dapit o gipanaog ko to. Dayon miadto siya sa may likod sa sakyanan, giabrihan niya ang compartment ug nagkuha siya duha ka beer adto. Ahaka kay nagiday siya'y bao na ilimnon sa iyahang sakyanan. Dayon gihatagan ko niya usa ka can beer. Ako siyang giingnan, salamat na lang, pero wala ko'y planong mo inom ug mahubo. Wala rapon siya namilit ug siya na lang ang miinom sa usakakan niya beer while kasandig siya sa likod sa sakyanan niya. Ako naman kinagsandig sa may kilid rapon sa sakyanan. Ang atmosphere was so silent ug tanging hapak riyod sa balod among madungog kaniato. Past 5 PM na pud to. Mong tugnaw-tugnaw na ang hapak sa hangin sa mong panit. O ang adlaw kay anam-anam na nga milubog ato. Timaan na hapit na pod maabot ang kangit niya. Dahil ni Kalit o gingon si Miguel. Nga nung mibiya man dahil ka at tong gabi huwanaan. Nga nung wala man ni mo tupaga akong mga tawag or mag-reply sa akong mga message. Gipagtaguan ko ni mo. Tubag ko nga. Nabisi raman ko. Wala ko kabantay sa kong cellphone sa dihang nanawag ka.
Tubag siya nga. O ganong milakaw man ka? Tubag ko nga. Alangan na magmaguhat ko kung kanusa ka mo mata. Nakabaluman ka nga na magbiyahe mi pabalik sa umama o manghodra po dayon. Tubag si Miguel na. Oo, dapat gihulat po ni mo na mo mata kay pwede raman ta na magsabay ta pa uli. Kaya ako raman isa sa sakyanan ako. Mura pag nasuko si Miguel o nakurat po ko siya hang reaction. Pero sakalit lang kay dali rabot kay siya nakakambya og nakaingon og sorry. Wala pa ko katalk back pero nangayo rin siya og sorry. Tapos miinom na po. Nakaingon gyud ko adto sa akong sarili nga. Noon sa din siya. Nga nung kalit raman og kahyper. Unya kalit rapod nga kahinahon dayon. Ako siyang giingnan. Kung ang rason si mong pagpakigistorya karon tung nahitabo sa tuwa. Ayaw ka bala ka kay dili ti kapikoton. Kabalo ko nga nakainom rataad to parehas. And it was just a one night stand. Maong ibaon na lang nato tong tanan sa limo. Gitanaw ko ni Miguel og bisan grabe ang kabog sa kong dughan kay gitanaw po na ako siya. Gidugangan pa na ako akong giingon siya hanga. I hope na wala kay istoryahan adto. Bisan pa si Sol kay maupod akong buhaton. Dili ko gustong magkalamat ang mga friendship. Maipit siya, gumikan sa naitabo sa tuwa. Hait yan ang tinanawa ni Miguel ug kumot try agi sa kilay nga nangutana sa kuanga. One night stand ra to para sa mga. Tubag ko nga. Unsa man di ay? Alangan naman og two night stand nga kas araman yun to. Maunta niya akong itubag siya ha. Pero basin mas salvage pa hinoon ko wala sa oras. Maung naghilom na lang jud ko. Huwag itubag na ko siya og lahi nga. Kabalo ko nga under the shadow pa kasi mong past. Idungag pa na hubog ka. Niya ako kay nakainom po. Maung nahitabo to na first pa lang dapat dili na mahitabo. Kay kabalo ta parehas na malito. Ug mikalit ag dool si Miguel sa ko. Ug mura ba siya og na bad trip sa kong giingon samtang nangutana siya sa kuanga. So mali to para sa mo ha. Wala ka nag-enjoy atong gabi una. Kaahak biyod siyang pangutana eh. Ingon ka nga mo amin ko nag-enjoy ko sa naitabo sa mo ha. Bahala pag isalvage ko niya, dili jud ko mutugan. Siyang giingnan, oo, mali ito siya. Tubag na ako na dala sa lubong siyang mata nga titig na murag na battery. Mali mong yun ang mong gibuhat kaya kanusa ba naging tama ang makig one night stand sa usa ka tao na walay matawag na kami. Maong oo. Mali yun akong tubag si Hato. Then gibawi ni Miguel iha mga titig sa kuwakan ni Hato. Tiniingon siya nga. Mura kong na-guilty adto na pagmatana ko, kalit lang kang kawala. I thought na suko ka kay dili manimo tubagon ako mga tawag. But I guess I was wrong. Okay raman di ay, huwag anda maranimo nakalimtan. Sige, kung mo'y mong desisyon, respetuhon na ako, huwag tumano na to na imuhang gusto. After ito naingon ni Miguel, huwag ihurot na niya iyang ginom na beer. Kay gipasakay na ko niya agbalik o gihatod na ko niya sa balay. Mibiyahe may nahilom kaayo sa sakyanan o walay tingin na yun. Nabisan pag naog na ako. Kay wala man lang nagpaalam na siya ba o basta na lang gipaandar iyang sakyanan o mipadaga na. Sa mga to nga milabay ang usakabuan yun na walay Miguel nga nagtawag or text sa ko. Sa akong mind adto na tama ragyod na kalimtan na rana ko ang tanan. Kaya at first pa lang, kabalo naman yud ko na ang nahitabo sa mua kay tungod ra sa kaguol o kamingaw niya o sa alakod. And at the end of everything, kay sorry ragyod akong mapala. I can't blame him kay ako man sa dong kagustuhan. Pasalamat rapod ko na after a month sa pagkahitabo namo ni Miguel, kay miabot rapod akong binulan.
signifying nga wala magbunga akong kabuang ato. Ug hantod, sa miabot ang third week sa December ato, nga nanawag si Saul unya si Gigila. Abte kami adto ni Jan, nag-iadto siya sa usa ka resto bar nga sige niya gimna. Sige magpangatawa adto ni Jan kay sexy kay siya nga nag-inom nga nag-inosara sa bar. Very outfit kayo mumiga. Di ito, kay padulong liunta siya mag-attend o kasal pero wala madayon kay nakita daw niya iyang uyab na si Christian nga kagako sang ex-girlfriend. Nakabasa po daw siya sa mga chats sa girl sa messenger ni Christian apil na sa mga video call records. Sige siya og hilak adto unya sige po dog inom nga nagsige siya kwento sa mga ni Jan. Bisan unsaon namo siya pugong kay dili man papugong. Mong gipasagdahan na lang namo ng mutagay aron maibanan ang kahoot sa dughan adto. Kay panalagsa raman sad na siya mo inom hinoon po. Pero lahit lang yun hinoon na siya mahubog kay hapla gitawan. Kami pa'y magkabuang og alsa siya. Og sa dihang mikis na yun si Sol sa lamesa kay lugtoy na kayo nga flat na yun. Kung ginan si Jan, nga bayot, masaon man ito ni Karon? Lisod po nga kaayo if iuli na ito ni silang balay na lugtoy naman eh. Patay ta siyang mama og papa. Ingnon pa lang na atuan ning gihubog. Tabag si Jan, nga ipasundo na lang kain nato ni siyang kuya. Tubagpod ko, nga buing ayo eh. Gusto ko makatilaw og pangasaba sa pulis. Ang ending na mo adto kay gitagisaan na mo ang mga bukto ni Sol aron maalalayan pagawas sa bar og nagparami adto og tricycle og nagpahatod sa in. Plano na mo na mag-uban na lang mintulo na matulog dito kay lisod po dog biyaan na mo si Sol nga mag-inusara. Kapila naman po kahigayo na pirmi may mag-uban ng mga tulog ng magbarkada. Bisan kani si Jan, giisip na namang bae o komportable rapod kay may nakauban siya na matulog. Gisige pa yud ko o gatawa kay Jan adto pa while ginababa niya si Sol. Nagsunod ko adto sila haug ako po'y tigunit sa likod ni Sol kay basin mga ligid mintulo sa agdanan. Pag-abot naman sa kwarto na sa second floor kay samok man kayo ang cellphone ni Sol. Kikuha na mo kay abi na mo yung family nga nanawag pa. Pero iyaha man di ay may love. May love ang mireflect sa screen ug ambot daw unsay nakaon sa bayot nga gitubag man kahaan na ni Jan ang tawag. Ug hala, ikasukan niya si Christian. Sige sila adto istoryahan ay until ang ending kay ipanha niya ang Christian sa in. Kaya nag-explain man sa si Christian adto na mali sa mga pagtuon ni Sol. They need yod na mag-istorya mong gisalig na lang naman ang barkada kay Christian adto knowing na tarong man siya nga lalaki. Miuli mini Jan adto na dihang miabot na yod si Christian sa in. Na-worry ko na pangitaon si Sol sila. That's why I decided to inform his family member og because Miguel was the only one closest to me. So siya ako ang gimessage. Siyang ingnan, nga good eve. Migs, basin mangita mo kay Sol ha. Dili siya kauli pa kay naamig itiwas nga year-end report. Tapos nakatulog naman siya sa kakapoy. Ugma na lang ninako pa ulit. Gisindan pa nakugpik ni Sol nga gihabulan na mo ni Jan nga natulog. Ipicturean man ako siya kay mao gito akong plana i-message si Miguel kay basin pangitaon lagi si Sol. Pero ang kigwa ni Miguel kay gireplyan raman ka ako og like emoticon. Nakaingon ko adto nga, aha ka, mura gid pod og wala mabuang og kas-a sa kuha ba. Pero wala na lang po doon ako og i-big deal. In my mind yun adto, da, tama yun ko. Mahuman ang laki makahimulos si muhang kainaan kay biyaan na lang ka sa ere. Todos na blang. Sa bagay, ako man sa itong gusto nakalimta na lang. Pero na-hurt yud ko adto sa kakold ni Miguel dayon og wala na yud paramdam. Nagpailarag yud na wala yud ay ko'y ka-amor-amor para siya. Pagkabuntag na kay nakamata ko sa tawag ni Sol, she called kinatingala siya nga ano daw nga naayang uyab na siyang tapat. At i-explain ako niya kung unsay nahitabo o ingon niya kay gipalayas na niya iyahang uyab. I encourage her to talk with Christian adto og dili takasan ang problema.
sugi ko maka-advise sa akong amiga ato. Pero sa akong kagulingon, kay pilit na akong ginasolo ang problema. Gusto kay ko mangutana ato kay Sol if kumusta na yang kuya. Nagunsa yang kuya. Pero wala yun ko'y igong kusog ato sa pagpangutana. Gitry na ako kim-kim lang ang naitabo sa mo ni Miguel ato. Na-events sa akong mga amiga. Dili ko makaingon. Bisan usa ka single word. Dili mo po ko gusto nga mag-share kay Sol nga naap na po'y ginasagubang na problema ang usa. But she need the time as a friend o dili padugang sa kasubo na iyahang ginabat. That's why I played my role being as her friend. Ug advise her what to do. And that is to face Christian. Talk to him aron masolbad ilang issues do. Sa akong kaugalingon na do, I just keep on telling myself na nakapili na si Miguel. Miuyon siya na kalimtan ang tanan. So walay rason na po nga ang katon pa na ako o mangutana po kay Sol siyang whereabouts. Walay kami ni Miguel. What happened to me and Miguel was just a snap of the hand that will remain a secret only to both of us. Maogyun ni akong thinking kaniyanto. Og hantod miabot ang adlaw nga nagkita migbalik ni Miguel. Naabot mi ni Mama sa police station ato kay nagpa-blatter si Mama kay nakawatan mi. Ako ang kaoban ni Mama ato kay sakay man siya sa motor. Nahitabo ang kawat after na sa Pasko. Wala magyutaw among balay kay mi-attend mi ato og family reunion sa side ni Mama unya sa mong lugar ato kay nausog yod ang kawat-kawat pa. Tingala na lang may pagbalik na mo ato kay nalungkab na among tindahan. Dili lang kami ang nakawatan, kay daghan na pudyod ang nakawatan adto sa mong lugar. Naman may gamayang sari-sari store ako Mama nga naapoy photocopier machine. Money ang gi-investan sa kong pag-loan aron naapoy kalingawan ako Mama. Sa dihang na nasasulod si Mama, kay istorya sa usa ka police officer, o niya ako kay naras sa gawa sa room nga naglingkod. Dayon nagkita mi sa police na uyab sa kong kaoban na teacher na si Al. Nangutana pa na siya kung unsay ako ang tuyo. Tubagpod ko, gapablatter, mister. Naana sa sulod si Mama. Naghatag og report. Tubagpod siya, blooming kay karon ma'am. Masamot ka kagwapa si mong new look. Tubagpod ko, nga police giday ka sir kay bolero kay ka. Nagkasod-sood man pod mi ani niya kay magatuan man na siya sa school usahay unya makatsikahan na mo sa mga kauban. New look yun ko adto kay nagpagupit ko gihir unya nagpariban with slight color kay gikan mi adto nga nag-attend o reunion man lagi. Munang gabula-bula lang ba sa yab ni El nga nambola yun pod. Well, gachi kami kay naapoy dayoy tulo ka police na misulod o pagtanaw na ko. Nagsugat yod among pananaw ni Miguel. Isa si Miguel sa tulo ka pulis na bagong sulod. Natingala og nakulbaan pa ko kay kalit lang mihonong si Miguel sa mong tungod o niya ang iyahang makauban kay may excuse og milahos naglakaw. Dinunguta na si Miguel nga, Lopez, kumusta niyong lakaw gabi eh? Sa unahuna, naalanday ipanguta na. Maong mihunong. Mitubag ra pod ang uyab ni El. Nga okay ra sir. Hingon si Migs. Palihog og butang sa report sa on table karon. Kay mag-submit na ta sa taas. Dayon na excuse na siya sa kuha. So nabilin ko nga katubang si Miguel yun. Nangutana si Miguel kung nag-unsa ko dito. Nitubag ra pod ko nga wala jud ko ni Ismael. Ako siyang gingnan. Nagpa-blatter si Mama. Nasa sulod na nag-report. Tubag si Miguel. Aw, abi na kog ako imong giari. Kay pa-out na beyond ako. Abi kog tumano na to nimo tung dugay na nga treat na imong gisaad sa kuha. Nasyakira yud ko siya hanggi tubag. Kaingon ko adto nakabaga yud og nawong aning Miguel ba. Human nga wala magparamdam kay mukha litrag kalamin.
sumauto. Nga wala ko i-make adto sa giingon ni Miguel. Kaya wala man ko mitingog, sumikalit siya og pangumusta sa kuha. Ug mitubag ra ko nga, okay ra. Ikaw, kumusta man? Gitubag pud ko niya adto. Okay ra. Bisan sigig hinumdom si Moha. Nabuang na yun si Miguel adto kay mikalit ra yun. Imagine, after sa kapinpuan na wala may magkita, kay kalit-kalit lang siya galamit. Dili bagod ka makuratana. Gisipatan ako si Miguel yun adto og taod-taod lang kay migawas na si Mama uban ang duha ka police officer. Ingon ni Mama na mag-adto daw ang duha ka police sa area namo para sa pag-investigate kay dili lang man kami ang nakawatan at tugod sa muang area. Pati pod mga balay sa kabilang kalye, huwag ang mga balay na atbang namo. Pagkadungog ni Miguel kami tukar na pod iyang kabuang, umiuban gyud sa pag-surveillance sa area. Nanakay na ang mga pulis silang sakyanan, huwag giingnan pa miadto ni Mama na musakay pod daw pero wala umisugutoy. Ingnon pa lang sa mga makita sa mua na mga nadakpan mi. Kabuang na dyan. Nanakay rami ni Mama sa kamotor ato. Sa mga to nga nahibalaan dito nilang Miguel ang mga mitira sa kawat-kawat sa mong area. Kay naamay mga CCTV ang katbang na muna balay. O klaro kaayo ang mga batan o na mitira sa mong area. Member dito sila sa mga akyat bahay gang. Matod pa ni Miguel. Maunang wanted dito ng mga batanon. After silahang investigation o surveillance, kay nagpasalamat akong Mama nilang Miguel adto. Pero ang letsya na Miguel kay mitukar yod ang kabuang. Giingnan niya si Mama na mamisita daw siya sa kuha. Nakurat yod akong Mama pero syempre, miuyon gihapon na ang pamisitaan iyahang dalaga tawon. Dahil ni kalit nag-ingon si Miguel sa kuha, after niya nga mananghid kay Mama nga, mulakaw na mi, pero mobalik og maha. Mamisita ko ni mo. Tubag ko niya, unsay nakaon ni mo, nakalit lang kang mamisita. New Year resolution na ni mo? Wala jud ko kaagwanta adto na dili siya tarayan kay matingala man sad ta siya hang galawan gud. Nitubag si Miguel, na-miss na kaayo tika. Gimingaw ko ni mo. Nakaingon jud ko adto ba na unsa kaha iyahang na-miss? Ang acrobatic exhibition namo. Pero wala na lang jud ko mitubag adto hangtod na milakaw na jud siya kauban iyahang makauban og misakay silang sakyanan. At ikon kayo ang Miguel kay pag-ugma na naabday Miguel na miabot na wala man jud tawon. Hitexted mi adto na naa sila'y biglaan na operation o kailangan niya naa siya. Kaingon pa niya, adto kong sa classroom daw namo na ay motto na honesty is the best policy. Siyang trabaho daw, obey first before you complain. Sa kadto pa lang na senaryo, nakapangutan ako sa kong kagulingon niya. If manguyab yun siya'y tinudanay sa ko, am I ready to enter in a relationship to think nga imong partner kay nagsunod na daan ang kadelikado sa trabaho? Andam ba ko emotionally o mentally? Cause I know, nga if ever man na magkakami, dili lang chicks akong pagsilosan, kundi pati ihang time o work. Idugang pa ang kadaadlaw na kabalaka every time na ay mga sikreto na ganap sa kalakaran sa lang trabaho. Pero syunga na pod ko kay after all my thoughts, nakapangutana na sad ko sa kong kagulingon adto nga. Nganuan, nabay ka mo na gyud para mag-worry na gyud ka. Nanguya ba gyud siya? Basin giatik-atik ra ka. Too na po dayon ka. Na-ojay gyud ko sa kong sarili kaniya adto ba? Mura kog buang na makiistorya sa kong sarili. Sumoto, nga nasyakiran na lang ko sa kong customer.
Kaya ako ang nagbantay sa mong tindahan ato, kaya wala na may klase. Ningon pang customer na, ayo, pwede mo palit? Ito bagpud ko nga, masay palito ni mo. Nagsigog lingkod-lingkod ato atubang salamisa na gamay, unya nagkore-kore sa kong phone. Ito bag siya nga, ang tindera unta. Pagsilipan ako sa gamayang screen kay kigwa kayo nga ang Miguel Mandiay. Dili magun maklaro dayon ang tao sa gawas if dili yod silipon kinatabunan sa mga bitay-bitay sa tindahan. Nagislit ray agi sa nawong ni Miguel kaniyanto. Tubagpod ko nga, okay sige, 1M. Tubagpod siya, 1 Miguel o 1 milyong pagmamahal. Latche kayog tinubagan. Gisipatan ako og mikatawa rapod ang panuhak. Dala ingon nga, dire ko man iod to be. Nakigwa na yod ang Miguel. Kaya doon na sa balay naman hinuon man iod to. Kuya og yod magpakurat. Pero paggawas pa na ako sa yaad to. Kaya nagdala-dala man sa day siya og litsyon mano. Og special nga pansit kanton og napay mga freebies. Wala pa unta ko'y plano na pasudlon to siya. Pero nakita man siya ni Uncle Ram. Og ipasulod yun siya. Nagkaoyon po biya dayon ato si Migs o si Uncle Ram. Kay mga yuta-yuta man ilahan topic ato. Apil po manok. Og about po sa motor. Sige sila istoryahan na while gina-prepare ni Mama ang mga bit-bit niya na pagkaon. Feeling at home kaayo ang kagwa. Bisan ikaduha pa to niyan tungtong yod sa sulod sa mong panimalan. Wala ko'y nahimo ato kundi entertainon ako ang bisita. Kay lisod po na siya na gani ang nagdalag pagkaon siyang kaugalingon. Tapos itsya puwera pa na ako. So mga to, nga after na namog pangaon adto sa mga pagkaon na bit-bit ni Miguel, apil sa niluto sa kong mama, kay nag-inistoryahay na ni Miguel sa sala. Gihatagan may sa kong pamilya adto og space para mag-istorya. Dayo nang utana ko ni Miguel nga, nganong nasa agma kadere og udtong totok yun. Tubag siya nga, di ba ingon ko na mamisita ko? Tubag pod ko nga, expired naman good to ba? Milabay na anduha ka adlaw. Tubag siya nga, unsa day ka pinariso, kay nay oras ang pagduaw o kung humana ang oras sa duaw kay time is up yun. Katawaan niya nga mitubag sa kuhaligan. Pagtanaw niya sa kuha nga nagmugot ray age, kay kalitra po dayon siya ingon na, ah, pinariso mang yud hinoon ka. Diri sa kundugan. Tubag ko niya, pila naman may kababae nga imuhang gilinyahan ana Leo Miguel. Tubag siya nga, grabe ka makabundak sa kontibuok pangalan ba. Samantalang sa opisina, kay respetado kayo na. Nagpanlingora si Miguel sa kong mga pagbarasa yung mga banat ato. Dili magod porket na anay nahitabo sa mua, kay maging easy girl na lang ko for him. Nanak ko sa katinuan ato without the influence of the liquor. Mong tool aid na po yun akong paguna-una. Miuli rapod si Miguel ato kay mabalik pa daw siya duty. Miuli siya nga wala yun nakuha ang mga tarong na tubag sa kuha. Siyang-siyang ra siya sihang palitsyon o papanset ato. After ato kay wala na pod minti sa mga chat o text ni Mig sa kuha. Pero pa nagsara na ako replyan po. Kana lang if ganahan ko or makafeel ko og kabord. Usahay replyan ako kay kulitan ako siya. Hangtod sa nahuman na ang New Year celebration. Kompleto may adto sa New Year kay naguli man sad silang Laika. Ox na may adto ng mga panahon ni Laika kasi it's been 4 years na pudoy ang milabay ug nahilom na ang mga samad. Dugay ra na ko siyang napasaylo kay dugay ra pud ko ang nakamove on. Then before ang klase adto kay nag-invite ang Sol na mag-coffee date daw may nilang tulong dyan. Halos magkasunod mi ni Sol nga nabot adto sa coffee shop. Well, andyan, nag-gown o make-up aguro kay wala gihapon kabot.
Well, sige, mighulat kay Jen at to kay nakalugar yun po si Sol nga panungog sa kuha. She keep on teasing me na nanguyab daw di ay ihang kuya pero wala daw dayon ko magingon. She keep on asking when lang daw nag-start na nagkaroon mini-makes do house part. Basta ligi bayhana. Makakatawa na lang kasi ha. Ginapugos pa ko niya na sugto ni ihang kuya aron daw dili lang ni BF kundi maging magbayaw daw mi. Taros lang amigaha kay kaingon ko adto na isugamak yud ko niya sa iyang kuya ba. Naisgutan po na mo ang dating fiancé ni Mix nga sumakabilang buhay na. Nakachika ni si Sol adto na girl di ay sa panahon nga nanlaag mi sa bukid nilang Rizal. Pero wala siya kay Scott na buntis ang girl kay later na niya nahibalan. Sa dihang nag-transfer na iyang kuya sa mong lugar due to promotion. Kas araman daw gud daw niya nakita ang girl sa time na birthday siyang kuya. Og may bisita sila dito sa dating post ni Mix, kauban niya ang parents. Never pa daw nadala ni Mix ang girl silang balay yun para formally nga mapaila siyang parents. So patapaw ra po diyang ni Balan about si girl. I thought adto na lahit po to na uyab ni Mix. Pero maogid ay to siya nga bae ang fiancé ni Mix. Nagianhaan niya sa cemetery. O coincidence kaayo nga nagkita niya to. Natsit na hinoon ko ni Sol at doon na time sa sige na mog chika-chika. Hang on si Sol nga. Nga nung na-interesado may yud ka besh. Murag karoon na yud ko kadungog nga naging interesado ka sa pangutana about kay kuya ba? In love na ka kay kuya no? Sugta na lagi si Kuya Besh aron maging bayaw na ta. Tubagpon ko, nga saba Besh. If I know flavor of the mantra ko ni Kuya Nimo, kay wala pa siya ka-move on ato. Tubag si Sol nga. Triggered ka Besh. Dugera na ka-move on si Kuya ato eh. Kadugay na ato ha. Wala yun ko kadong kay Kuya nga gahisgotan ay. Si Patrayagi adto kadamo adto sa bilyaran og naay mga bae nga siging masaag kay magpapansin pa. Tubag pud ko. O si, milabas na yun si mong ba-ba ba nga daghang bae imong kuya. Nakasampong gud si Sol siyang ba-ba na mura ba og nasipyat siya siya hanggingon. Sakspan kayo. Siguro adto na time kay sigig panghatching og kapandol si Mix kay sige man namong libakon. Hingon si Sol, dili ba na yung mga bae nga maghanaan sa karindirya na mo? Pero ni isa sila ha kay wala yud giuyab si kuya, kay ikaw religiya ha besh. Mong sugtan akong kuya ba aron dili na ta BFF lang, kundi puhon maging magbayaw na ta. O diba? Di ka ana. Tapos isa pa, buutan naman na si kuya pud besh. Tubag pud ko. Buotan matulog. Tubag si Sol. Pati po pagising o'y buotan, besh. Lami pagi na si kuya maloto. I'm sure if magkakamo ni kuya, dili lang ato ang naso diyang protektahan o pagsilbihan, kundi pati ikaw yun mismo. Nagkatawa na lang yun ko nga mitubag niya, nga grabe ka, besh. Lupig pa may wonder ha plus ni mong kuya na grabe ka maka-endorso. Nikatawa ra po siya niingon. Tinood man akong giingon good bash ba? Tubagon ang tanako ko si Sol na di bali na lang kay mapasakitan ra ko siyang kuya kay wala biya yun nag-ingon si Mig sa kuha nga he likes me. Like with affection na yun ha o dili lang simple like as a person. He never said that he likes me nor the words nga I love you. So how would I believe? Sa akong mind kani adto kay nanguyab lang si Mig sa kuha because of what happened to the both of us adtong November 1. Malay ko ba kung gusto ra day siya mo score na pudog bali. Mumiana gyud ko sa akong sarili adto na dapat dili na mauturuhan to og dili na ko magpadala sa mga atik-atik ni Mig. Ingon kong Sol, nga let's see na lang if dili siya pull-an manguyab. Kaya basin parehas na si kuya ni mo at yung ex-boyfriend ni mo na police boy. Tubag siya nga. Dili lagi na besh.
Trust me, nga ako o nabudokdo kay kuya if magbinuang na siya. Pag dili ginimusog dun si kuya, pasabot kay tomboy na yud ka ba siya. Katawaan ako sa gingon lagi ni Sol Anto. Tomboy na daw ako. Ubay-ubay na pa daw mo na chikahan ni Sol nga naabot ang bayot na dyan. Nang hagad o coffee date si Sol sa money siya. Kaya aside na makimarites siya sa status na mong duha ni Miguel, nang invite sa day siya sa moa para sa birthday party nila siyang mama. Mi-attend mi Anthony dyan kaya wala man sad kuiling awad to. Dito na ko na-realize nga nung daghang baeng musugot nga maging flavor ni Mix kay sweet kaya na tao. Maalaga yod o maka-meltdown ang galawa na kanabang halos linta na nga mudikit si moa. Gigwa kaayo kay halos ipagsigawan na niya siyang buong angkan na iyaha ko huwag ako siya. Sangoon laging lakiha pa. Sumoto nga nagpadayon yod o pangyab si Mix ato. Daghang mga instances na mukalitra siyag buto sa balay namo na walay pasabi o magdalag chocolates, flowers o klase-klase ng pagkaon. Always na ako madungog sa ato kay kanus amay yud ko ni musog doon. Unya, tubagon na rapon na ako siya o gikapoy na ka. Undang na kay wala man tika ingnay na paghuhat ba. Yes, sweet og lami si Mix. Literally na lamion yod kaya matawag yun siyang dream boy sa kadaghanang babae. Pero sa kabilaan ng pagiging lamion niya, kaya wala yun na ako siya gisugot bisan pa man na anay na hitabo sa muang kasa. Mahadlo ko, huwag daghan kong mga what if ato. Wang wala yun na ako siya gisugot. Napatoy higayo, nagiingna na yun na ako siya og undang naligig pagbisita kay dili tikasugot. Nakapangutan na gid siya nga naman. Tubagpod ko. Kay dili na ko berhen. Tubagpod si Miguel nga. Kabal bitaw ko nga dili na. Tubag ko nga. Mga ganina. Kabalo mang yud ka. Nga nung sige pa man kag panguyab gihapon. Tubag siya nga. Kay nga no. Mora ba day na akong giapas si mga. Pila na kabirhen ako natira pero wala sila mitatak dire. Huwag iyang yawiran iyang heart. Ikaw lang yun ang nakasulod after sa duha ka tuig na wala ni mipitik kung balik for someone. Natakom tawon akong baba at to sayahang bana. Pagka February 14, Valentine's Day, kaya nakatilaw yun ko gusto ka surprise. Na bunch of flowers na gideliver sa rider sa school at to. Ipangkilig yod akong mga kauban at to ba. Nabusog po ako mga closest friends na colleagues na ako sa mga freebies ng foods na appeal na gideliver. Si Teacher Elpod ang grabe nakakilig kay kabalog yod daw siya kung asa tugikan. Though I never shared to any one of them about me escorting me, kay dili o gusto nga mapublic. Pero unsao na lang man yung ayang uyab na subordinate ni Miguel. So na ay dalunggan ang balita gihapon. Gidawat na ko ang bouquet adto with chocolates na naapay note nga nakabutanga. Guwapo man ang flowers, pero mas guwapo gihapon ko. Sweet man ang chocolate, pero mas sweet yun ko. Bitaw, I hope I made you smile today. Because you are much prettier when you smile. Happy Hearts Day. And I love you. Mura yun o gigiti kong heart sword na love you ba? It's my first time nag-inan ko niya o he loves me. So kad sa nagligaw-ligaw siya sa kuha. Bisan pa man o wala niya gisulti sa personal. O gipaagi lang sa no. Na melt yun akong heart kaniya to. From what happened, kay natarog na akong principle o nangayon ako guidance kay Lord at to. Dili ko matawag sign-sign yun, but I need guidance mang God sa desisyon na akong tahakon o piliwan. I don't want to listen to anyone at to kung unsaan dapat na akong buhaton o piliwan.
I want to decide according to God's mercy purpose. Maong gibuhat na ako adto, kay nagpray ko na hatagan ko og sign ni Lord. I said to my prayer na pag makahibalo ko sa full name sa ex sa fiancé ni Miguel within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Pero pag dili, ang meaning kay magpabilin kong single na lang yun. Naisip na ko adto na if ever dili yun i-grant, nagyoy katuwang si Jan sa pagiging single o basin matinood na kami na lang yun ani. Bitaw. Sumaudyod to ako naisip adto na sign niya pa ngayon. Kasi in my mind, very impossible yun niya na ay makaistorya sa kuha about the girl's full name. Kay feeling na ko adto, naka-move on naman si Miguel. Og si Sol, kay wala man yun siyang mindset ang about sa girl. Since dili sila close. Kas ara niya nakita, og wala yun matawag na significant memory na mag-connect silang duha para iyang i-mention ang name sa girl. Bisan pa man gani na chikahan na mo kadyot ang girl last lang, kay wala gani ni Sol giingon ang name. Og I'm sure, dili yun siya ka-remember sa full name. You can remember someone lang biya if naamoy intimate niya memories and contact with each other. So for me, morag imposible yun siya nga naanay tao nga mag-mention sa full name, di ba? I know I sounded like a prejudiced person or something anxious because wala na ang girl, pero ako agihapon nga gidamay-damay sa akong emotional issue towards Miguel. But mo yun ang misantop sa akong mind kani adto ba sa dihang nangayo kog sign. Sa mo to, nga pagka March 14, 2020, to be exact, 1 month yun gikan sa akong pagpangayog sign. Wala pa i-ECQ or any community lockdown adto. That day, kay na Shakira kay ko sa dihang gisundo ako galit ni Migs around 8 a.m. Sayo ra kaayo para mag-date yun mi, diba? Pero he insisted yun na mag-ilis ko kay manlaag dami. Rason niya adto kay mabisi daw siya. Rason daw niya kay mabisi daw siya o kinahanglan niya mag-travel for work-related matters. O mamiss daw ko niya. Kay dugay-dugay po daw na nadili ko niya makita. Nag-ilis ra pod ko o nakapananghid naman pod si Miguel kay mama o kay Uncle Ramato. Take note. Labas-pasok na si Miguel sa mong balay. Kuyaw kaayo kay mura ba og party na yun sa pamilya nga bisan wala pagani na ko gidawat. Bitaw. Ang laag na giniingon ni Miguel kay laag na tulok oras kapi na biyahe tawon. Wala yun mag-ingon na mo biyahe mi og tulok oras kapi di ay. Back to my hometown og sa lugar kung asa siya dati nasay. Pero ang most surprising na itabo that day, kay napadulong me sa simenteryo. Sige kong li-li sa gawa sa bintana kay basin wrong way, pero padulong gid siya sa simenteryo. Lahi na kong feeling kaniya to. Og natubag rayod akong kuto sa dihang gidala ko ni Miguel sa usa ka marmol na lubnganan. Sayahang ex-fiancé's grave. And abot kamay ko lang ang lapida sa girl nga naaangalan niya. Kaingon yung lagi ko adto ba nga, is this real? Naka-ask ko cause I remembered my prayer sign niya. Pag makahibalo ko sa full name sa ex-fiancé ni Miguel within 1 month na tagal, I am going to accept Miguel's love. Nakaingon ko adto nga, tinuod din ang sign-sign, no? Nakatry na bumuana. Kaya ko, nakatry yung taon. Never in my wildest dream na matinuod yung di ay ako ang gipangayo. Nikalitag ingon si Miguel adto nga, an, gidalate ka dere, kay gipadamgo manggut ko niya. I asked kung unsa iyang damgo and he said na sa iyaha daw damgo kay nagpakita daw iyang ex-fiancé nga mapahiyo mo na nagtanaw siya.
Miyana daw siya na na-miss na niya ang bae. But miss Malra daw ang iyang ex ng fiancé dalahata gug wedding invitation. Gidawat ni Miguel og pagtanaw niya kay na daw picture na mundo. Mihilak daw si Miguel while iyahang ginainan ang babae ng I love her. Okay lang ba sa inyo, honey baby? May response daw og smile ang girl si Andam ko. Dalayang uyango sa ulo. Maong pagmata yun niya, nakadeside siya na duawon ang girl sa sementeryo og dalhon ko para ipaila. Gipaila minimig sa matagusa through sa pag-istorya niya sa lapida. I was just imagining kung unsa na klase na bayang ex-fiancé based on his story. Sayang kailang love story o relationship. But ingon pa ni Miguel, ang tanang memories nila kay magpabilin siyang heart ug mind. Those are the memories that he will always cherish as he will continue his life. Because he knows na mausa daw ang gusto siyang ex-fiancé. Mami o daddy ang tawagan nilang Miguel ato. 2 years na pwede ay namatay ang girl based sa date nga naa sa lapida. Nakahilak po taon ko sa mga kwento ni Miguel o natandog yun akong heart ato upon thinking na nagpadamgo ang girl kay Miguel. So kung akong isipon, she helped Migs para matuman akong prayer sign, di ba? Thank you. Tanging nayawit na ko ato sa picture frame sa babae na nakapatong tapad siyang lapida sa dihang nagbabay mi ni Miguel kay muli namin. Nagpasalamat ko kay feeling na ko ato, she wants Miguel to be happy and aprobado siya ang magkakami. Atong adlawa kay gusto na akong sugton yun si Migs. Dugay na ko nga na'y feelings for him pero maunahan ng yud ko og kahadlok na dawaton siya og daghan kayo at to nga mga what if lagi. Pero that day, kainuan hanapod ko sa akong pride. Kaniliging nalibog ko on saon ako pag-open sa storya. Lain ang pod kayo na maingon ko, "Hey Migs, okay na. Gisugot na tika." Bisan wala agani na mga utana og balik si Miguel if sugto na ba na ko siya. Lain pod kayo if mukalitra ko at ingon, di ba? Sa akong kasyo nga, kay naghulat yud ko na pangutanon ko ni Migs na if sugto na ba na ko siya. Pero nahuman na lang adlaw nga wala yun mag-ask na si Miguel sa kuha. So wala na lang pod ko. Iko rigid mi ato na ngaon. Sorry gamay sa mga nindot na view og scenery. Dayon na ulit. Ambot pa pod sa akong pride at doon. Hangtod sa maibot ang adlaw nga wala na ko damha nga mahita po. After how many days nga nabisi yun ang Miguel, unya na ko uli na siya gikan siyang gikabisihan na to. Nanawag na siya sa kuha, telling me na na-miss na daw ko niya. Ug he wanted niya makig-date sa kuha. Mag-dinner date kami after sayahang duty. That time kaya wala na may duty-duty sa school, kaya if wala ko nagkamali, just correct me if I'm wrong, kaya nag-announce na si PRRD o community lockdown na ito. Kaya nagkadaghan na ang COVID case. Kunya, bisan wala na ang mga bata ito sa school, kaya nag-anhami sa school at ito ng mga teachers gihapon. Kaya nakig-meeting ang mga school head regarding about sa saan ng graduation o ang reading sa mga school forms at ito. After the meeting o pauli namin, nikalit lang ingon si Teacher L nga, "Ma'am Ann, paangkasa ko sa motor ni Mube. Sa Natasha lang kumudrap man." Sa moto nga gipasakay na ko siya kay magian raman ng office sa Natasha bago ko maabot sa balay. Excited kay ko adto nga muli kay magprep og magpagwapa ko para dinner date na mo ni Miss. Kay tinuod yu di ay na pagdugay ni mo nga dili makita ang tao na sigig pangulit si Mohano. Kay hanap-hanapin yud ni mo ba? And that's what I felt that moment yun. Ug nikalit ang nag-ingon si Ma'am L na, "Hala, disgrasya maman o. Hunong sa daw kay murag naa pa ang nadisgrasya o."
Mojo na giingon ni Ma'am L sa dihang mi biyahe na mi adto unya sa unahan kay naami nakita nga nakabulagta na tao ug napalibutan og mga pulis. Napay ambulance nga naka-standby adto. Patsasera pod kayo si L kay minaog siya og naki-isyoso sa tapo. And then mibalik siya sa ako kay naaman gihapon ko sa komotor nga naghulat siya. Ha? Grabe gyud akong kakulba adto. Siya hang giingon ba nga si Sir Migs gipusel. Nalagpot yung kalit akong kalagad to og dali ra kay ko nakapadaplane sa komotor. Gilak na ko og dali kay ko midagan sa lalaki na gisakay na sa ambulance. Naklintan yun ako sa elad to og baguros bayud kong dagan padulong sa ambulance. Pagtanaw na ko sa lalaki kay nagkadugo yun. Og si Miguel yun. Ingnon punta na ako ang officer adto nga nag-assist kay Miguel na ako ang uyab ni Miguel ug pwede ba namuban ko. Pero paghangad pa na ako kay si Dan Mandiay nga uyab ni Teacher L, mangulay daghang istorya. Misakay ko sa ambulance ug mitapad kay Miguel. Gusto na ko siya ubanan padulong sa hospital yun. Kato na time, wala yud ko kapugong na mitulo kong luha. Sa dihang nakita na ako si Maze nga naay mga dugo ang sanina og nawo. Ako siyang giingnan, "Maze, please. Madungog ko nimo." Ginhawa tawon. "Ayaw buhi, Maze. Ayaw ko biyae. Please, Maze. Di ba mag-date pa man ta, Maze? Ingon biya kahana mag-date pa ta." Sige, yun na ako ng ingon kay Migs. Ambot niya naratol yun ko adto o gwa po'y pake bisa napay lang tao sa ambulance adto. Ang uyab ni El o gusap pa ka-officer nga nagtao dog oxygen kay Migs. Nakaampo pa ko nga, nakaingon pa ko nga, "Lord, please ayaw sa kwa si Miguel. Kaya wala pa gani na ko mahatag akong oo sa yaha nga pagpanligaw. Tapos mawala na hinoon siya." Grabe yun kataimtim akong ampu adto. Nakadoko ko o gibutang na ko sa kung agtang ang kamot ni Migs nga naitugo. Sige yung ampu adto hangtod sa nakahilak na yud ko nga nagtanaw kay Miguel. Feeling na ko adto ulahin na yud ko. Ulahin na yud ang tanan. Sa kong nahuna adto kay mawala na lang ba si Miguel na dili ko makaingon sa akong tinuod na pagbati siya. Masa kong kadesperada na dili mo bitaw si Migs og magpakabuhi yod kay giingnan yun ako siya og, "Migs, please. Ayaw ko biyain. Love ti ka, Migs. Sa una pa. Ayaw ko biyain. Please, maluoy ka. Matatawan." Sige na kog hilak ani. Nawala gyud ko sa kong panimuot gyud bitaw adto ba. Ang ako lang giisip na mabuhi si Migs ug mo matag yun. Pero nikalit lag tingog si Miguel. "Dili ti kabiyaan. I love you too, Ann." Nakatawag yun ko sa iyang ngalan sa dihang pagtanaw na ko siya ha kay nakamataman na siya. Og perting butho o katawa ni Dan. Ang uyab ni El. Nakaganihara daw siya nagpugong-pugong sa iyang katawa niya. Ang kauban ni Dan kay may katawa po. Ningon pa na si Dan nga, "Grabe ka-effective si mong drama, sir. Na-prank yun ni mo si ma'am." Then perte jud nilang gatawa. Migahe yud ko adto sa kong gilingkuran. Prank lang di ay antanan. Giprank ko niya. Giyon sa nga naamang yu'y dugo og tapok-tapok pod sa mga pulis. Grabe bagod na prank pa. Magingon ato yud og effort si Migs para lang yud nga mapatugan di ay ko. Hait ya kong pananaw kay Dan adto og dali rapod kay siya nakaingon dayon nga, "Hala ma'am, wala yun ko'y salaana ha, kay Sir yun na naplano." Gibalingan ako si Miguel o ako yun siyang gihapak o gaya.
Pilit ginadakop ni Miguel ako ang makamot na to. Ingon si Miguel nga, "Oh, ingon ni mo mo mata ko. Unya karong nakamatan ako kay gusto naman hinoon ni mo na patyon kog balik." Ako siyang giingnan, "Aha ka. Grabe na kong kulbaha kay abi na ko og wala na ka. Biyaan ako nimo. Pero gidrama raday ko nimo ba. Grabe akong kulba. Aha kyud ko ba nga makadula sa kong feelings." Ako siyang giingnan ana nga kahila ko na pud. Ingon si Miguel nga I love you. Dili pa ako pwedeng mawala samtang wala pa ka makuha. Mo'y ingon ni Mig sa dihang nagunit sa kong kamot, dala tutok sa kuang nawo. Og nikalit na nag-ingon si Dania, "Ayaw ka bala ka ma'am. Kay suot ni sir ang jacket ni Cardo Dalisay. Dili na mamatay." Sumoto ang mihunong na ang ambulance o pagtanaw pa na ako sa gawas kay Let's Shoot It kayo. Nanami sa police station. Tanaw pa na akong balik kay Miss kay Tingse Rayagi samtang miingon na nahuman na mong rescue o emergency drill. Kasanguan na lang yun kay nag-simulation na da ito sila ato. Drill radia ito nila. Pero murag tinood yun. Grabe yun na ako nga pagkailad ato. Nahuman na dahil ilahan drill, unya gipangasabot lang ni May silang L, Dan, apil na ang driver sa ambulance. Og uban pa, apil na sila mga intern nga naalan daw siya'y prank na buhaton gamay. Total, human naman daw ilahang simulation. So kato nga scene was really intended for me para daw mapaamin ko. Ahak yud kayo. Wala yud ko kabalo at to ba na prank rato kay mura man yud siya og tinuod. Ulawa lagi yod kayo. But because of that prank, nagkakami ni Mix. Tungod sa prank love style, I got him. I have a lover. Ulaw na makabuang yun. But that's how our relationship started to have a liban. Pagagabi, kay nadayon yod among dinner date o paghaton niya sa kuha sa balay, kay ipagsaluhan sa namo ang makabug ito nga hininga na paghinagkanay siyang sakinan. Ang grabe makahalok si Miguel. Murag yun og suyo po na ko. Nalasapan na po na kog otro ang kalami niya mukis. I and Miguel are officially lovers since March 26, 2020. Og siya ang nagbuot sa amuang endearment. Ingon niya, "I am his boss daw. Mo ang tawagan na mo kay boss gitawan." Sa naging kami ni Miguel, kay nabuang yud ko siyahang mga quickie style. Sumao to. Nga after adtong tagpo na mo ni Neil, wala ko yato dayo ni Mig sa moa. Instead, nag-motel minduha kay mitukar tawon ang silos sa kago. Naawa yod si Miguel adto na panghitabo kay ingon pa niya, "Buntiso na lang daw ko niya. Aron wala na daw ko'y kawala. Kay basin mo balik pa daw si Neil na pod. Og imbargohon ko siya." Amaw kayong lakihan. Ako siyang giingnan, nga hilom. Gusto ka masukob ang kasal si mong manghod kaya syempre, kailangan na panagutan ko nimo if buntison ko nimo. Tapos, imong manghod kay kaslono na biya. Nagtingse ira ang Mig sug niingon, "Nga boss, ako alang ka. No other man could touch you and get you from me." Ingon ni Mig in between sa mong mga acrobatics na. Super hot kaayo iha mga dampi na kiss from my forehead, lips, to my nips, down to my pussycat na. I was not responding to what Mig said.
kay nabuang ko sa mga kiliti na ginahatag niya sa kunti buok kalamnan. Makabuhi kayo galag. How Miguel brought me to paradise. Hingon pa siya. Lamibos. Do you want more? Pangutana ni Mig sa dihang gisuyop na niya ang tanan na kong duga. Og nakapasulirap tawon sa kuwang mata. Shems kayo. Wala jud mahimutang akong lawas. Og nag-form na yod og arc ang direction sa kong balakang. Gumikan sa mga sensation na gihatag ni Mig. Ako siyang giingnan. Boss, please. I want you na. Wala ko kapugong sa kong sarili ato. I saw how Miguel's lips form into an arc, indicating ang kasimpatiko siyang smile. Gumikan sa kong gino. Huwag nihungong siya sa kuan ha. Tell me first na kuha ka. Kuha lang. Huwag wala na ilay. Ako siyang giingnan. Ikaw lumang yun, boss. Magwala na ilain pa. Murapod ko og batang paslit na sunod-sunuran si hanging. So what I said, ang smile ni Migs kay ngiting tagumpay kayo. Every time makafeel ko na murang nagselos si Migs yun, kay bed scene acrobat dayo na among pain. Naging lamas na and always part na sa mong relasyon ni Migs ang acrobatics ganap na mo. Hingon pa niya, mas lami pa daw among exercise to ha kaysa ang mag-add to siya per message. Kalokohan kayo tawhan na lagi. I'll admit po that I am totally crazy in love with Miguel. Kinsabagod ang dili mabuang saya na for me, he is the best boyfriend I ever had. Because he always pampered me and give me the best service I ever wanted. Sumatong as paglabay sa mga adlaw sa relasyon namo ni Miss, makaingon yun ko na murag roller coaster ang tanan. Why? Because I had mixed emotions way back then up to these days. Na ang kalipay every time na i-surprise ko na niya during sa mga important occasions sa mong life. Though sometimes, dili na mo ma-celebrate exactly on its date yun, gumikan sa kalakaran siyang trabaho. Nga people first before their self. Bayan muna bago ang kanilang sarili. But he always make sure na ma-celebrate na mo either in pre or post celebration. Isa sa surprise na gibuhat ni Migs ang sa time na gi-celebrate na mo among first anniversary. I couldn't imagine maabot me ni Migs on 1 year na straight yod o gulay pulagay na hitabo. At that time, he gave me his second prank love style. Giprank ko ato niya nga na daw sa lay operations, so dili madayon among plano na mag-travel me outside lang sa mong hometown good. I felt dismayed ato na time, but guess what? Giate kara ko niya. Giprank na pod ko sa kanahan kay buntag pa lang ato, naabot na siya sa balay. I was surprised at the time kay mga 6 a.m. pa lang naan na may gakanta sa kong kilid apit. I thought it was my ringtone from my phone. Pero si Migs Mandiay nga nagdala-dala pa o guitar o sayo pa kaayo ng harana nga mismo sa sulod yod sa kong kwarto. Ulaw kaayo na makita niya kong haggard kay nga face very early in the morning pa lang. Wala pa hilamos, walay toothbrush o walay panudlay. Gosh, oy. Naap ako sa higdaanan manggod ato. As I woke up, because of his melodious and husky singing voice, I saw his gigantic smile. So while he gladly and excitedly said, "Happy 1 year, boss." Naulaw kay ko ato kay haggard akong face lagi nga gikan pa natulog. Naulaw pa kumuting og kay basin na ni Maho og bango. Bitaw. He also brought cake and flowers that time. Kaingon lagi ko og ka-sweet ba sa kong boss oy. Lami kay sa feeling ang akong na-feel na gugma from him. It may sound cliche, but gikiligid ko, og akong mataad to,
For sure, kinag-heart-heart yun. Kung makakutsaba yun si Mae sa kong pamilya ba? Basta na siya kalit lang na surprise sa buhaton, kay wagas yun po. Huwag na dayon yun among travel at tunimig sa mong first anniversary. Oy. And that time, mura na po Mae o nag-honeymoon. Kung mapil makog utro o pageant, and the judge would ask Mae if what was my unforgettable and best learning experience in life. For sure, I would answer as, it's Miguel. Learning to open up my heart and choose to love again. After the painful experience was the best learning experience I had. Every pain is worthy if the exchange of those pains would be my boss, my Miguel. Every experience I had with him is the most special and my favorite of all. I love him. That's certain. Og syempre, aside sa kalipay, kay nasad may mga kaguol og pagilakila. Labi na mag-away ni Mae kay OA pod kayo ko. Mga away ug una, mukalit og kalami, labi na bombarded Mae sa mga paperwork, mga trabaho na labas na sa pagtudlo. Apilan pa sa mga students na mo na badlungon nga magpasa og modules. So stress sa work and sometimes, si Mae akong madumbulan sa kasabot. Maybe because nagsalig ko that Mae loves me and he always pampered me. So I know nga awayon man ako siya, pero di ko niya matiis. Ang tinuo, dili ko niya matiis kay unsaon na lang iyahang mga acrobatics expedition. Lol kayo. Bitaw. And most of all, dili malikayan ang mga away-away og selos-selos sa mga relasyon. I could still remember adto nga before ang kasal nilang Sol og Chan, kaya nag-away mi ni Mae. That time ang good, kami adto ko sa karinderya nilang Sol, kaya naghatod ko sa mga printed champagne glass o ref magnet stickers na hinimo sa kong kauban sa trabaho o mao ang wedding souvenir nilang Sol and Chan. Gichat ko ni Sol nga sa karinderya ra daw mi magkita kaya na daw sa daw iyahang kuya dito nga nag-billiard silang bilyaran. Gingnan ako si Sol na mag-anha ako o dili magsaba siyang kuya na mag-abot ko. Excited kay ko. Pero pag-abot na ako, ikisapot yun ko sa kung nakita ba. Kay nakita na ako ang usakayang lady na todo landi kay Mae. Kauban ni Mae nagdula ang tulo siya mga subordinates na police officers o nakaila na po na ako. After na ako gahatag kay Sol sa mga souvenirs, kami ato na ako sa pikas pwesto na mao ang bilyara nila. Og dito, I saw a young lady na naghatag sa ilimno nag-i-order sa mga kauban ni Mae. Ang gidol niya si Mae. Mikunid siya sa bukton, dala tuno logusa ka bottle of beer. Sabay ingon, nga kuya Mae, beer o ako. May bagting yun na akong dalungan sa akong nadungog og sa mga kamot sa girl nga nakagunit sa bukton ni Mae ato eh. Sa mukha malagi adto na maugyod ako na abtan sa pagsulod na ako sa bilyaran. May pasalipod ko sa lalaki nga nagtindog sa otobangan kay naminaw ko if unsang itubag ni Mae girl. Wala pa man siya kakita sa kwapod. Misingkit ako mata kay miting si Roman ka ng Miguel while gidawat ang beer o gisad nga bago niya giinom ang beer nga. Beer rye ako ang love. May papaut-paut pa ang girl sa tinubagan ni Mae na mura baog ng luod. Nice. Sa mukha maligi kay gisungog pa sila sa mga kauban ni Mae. Nasuya yud ko ha kay wow ha, may pa love-love pa. Ug sa dihang ni kalit kog ingon nga, ako o ang billiard? Modyo na ingon ako galit kay Mae sa dihang abtik na kumiduol siya ha gumikan sa kong kasuya o pagselos. Giling ako niya adto kaya abisiguro niya og si Kinsa na ang mikalit og kapiyot siyang buton. Nakatanaw po og kalit iyang mga kauban og pati itong love. Og ni kalit lagingon tong kauban ni Mae nga, "Oy, the bossing is here man diay." "Hello ma'am." Giismailan ra na ako ang kauban ni Mae. Umibalik akong attention kay Mae. Then sa babae na pod ko mitanaw. Na-feel ni Mae sa kong kalagot mong abtik ko niyang giagbayan sa baingon. Dapat babae pangutana na.
Siyempre ikaw yun, kaysa billiard may boss ay. Gikusin ako ang kilid ni Migs og napaagay siya. Katawa kaya ang mga kauba na pulis nga gatambay pod sa bilyaran. Mulakaw ng datong babae, ba't bago pa siya makalakaw, kay gipaila ko ni Miguel. Ay, love, si Ma'am Anday ni mo. Girlfriend na ako. Boss, si Lovelin, bagong tawo nilang mama o papa sa karinderya. Pagpaila ni Migs sa Moando ha. Kaya naman pala love ang tawag ni Migs kay name Yudeay niya. Nag-hello si Love sa kuada last smile. Then she excused herself na mabalik na daw siya sa iyang trabaho. Dili ko gusto mag-judge, but syempre babae ko. And as a girl's instinct and feeling, I can sense that she liked Miguel. Pero gi-ignore na ako to na thought sa dihang taod-taod lang. E nabot ang papa ni Migs o pagkakita sa kuha kay giduol ko gipansin ko niya. Nigreet pug ko sa papa ni Migs. Actually, open na pud among relationship sa family ni Migs. Plus factor ang pagiging BFF na mo ni Sol, mong dali ra ko na-accept silang pamilya. As a matter of fact, birthday ni Migs nag-i-introduce ko niya siyang angkan, and he informed them na uyab ko niya. Sa kapila na nga na-occasion silang Migs and Sol na present yun pod ko, basta wala lang ko gikabisihan pod sa life. Very accommodating and so kind ang parents ni Migs yun, nga ma-feel na ko na palangga ko nila. Ug mura ba og parte na ko silang pamilya. Walay sama ang kanindot sa mood na open yun among relationship ni Migs sa among bawat pamilya. Sa moto nga paglakaw atong babae, og nabisi na pod ang papa ni Migs. Unya ang mga kauban niya ng mga pulis kinagdula-dula og ilahan na. May kalitra kog ingon kay Migs na muli na ko. Nagtimpi ramanggod ko sa kong gibati nga kasuya kay Migs kay syempre, naaayahang papa pa og maulaw pod ko. Ningon si Migs ako nga, nga nung muli naman dayon ka, maya nagoduli boss. Dere ratakaon, ihatod ratika. Tubag ko nga, muli na ko kay naglagot ko si Moa. Kung wala ko naabot, dili na ko makita sa kong mga mata nga mismo nga naanaday kay pa love-love. Tubag siya nga, unsay love-love good nga, love mangyod ay hangalan. Unya bagong trabahante yung manilang mama o papa dere sa karinderya boss. Tubag ko ni Miguel, ngalan gani na niya. So dili na kamahago mangita og laing endearment, kaya ngan pa lang, sweet na o klaro kayo na appeal ka nga ginatrabaho niya. O niya ikaw naman, tam-isa si mong smile no. Ganahan pod ka na gimasima si mong bukton mong todo smile kay ka. Ambot lang dyan ba kay mitukar akong kasapot at tunad no. Pila na kahigayon yan ako'y makita nga nagalandi kay Migs pero lahira ato na time akong gibati na kasapot. Hingan si Miguel, boss, love man to di ang pangalan pero dili na ko siya love. Ikaw ang babae na dili love ang name pero love kayo na ako. Ayaw na siya silose kay ni Katiting wala ko ganahay siyang paghimas kay imong himas ra akong paborito lagi. Tubag pod ko, burit ni mo. Ayaw ko pag-atik-atika Leo Miguel kay klaro kaayo na wala kami iwas o giganahan pod ka. Basin ganahan jud ka na siya na pwede mong himuon na flavor of the day. Mong ganahan ka magtambay dari sa yung bilyaran. Nasuko na hinuon ko gisamot siyang giingon o milakaw ko. Abdik na ko ni gawa sa bilyaran. Mihapit ko sa karinderya o nagbabay ilahang kasol. Misunod si Migs sa kuha o nasya sa kong likod while nagapananghid ko ilang sol o siyang parents. Nagpaalam pa siya o appeal siyang mama na ihatod ako niya maong maglakaw siya. Wala na lang kumiimik bisan naglagot pa ko. Pagawas na naman duwa silang pwesto, may adto may siyahang nakapark na motorcycle kay abtik rapod ko nga midiretso glakaw pag wala ko misakay siyahang motor. Mitukar yun akong topak at tubitaw eh. Sige kong tawago ni Migs pero wala yun ko na minaw. Hingon siya nga, boss, hali na ba? Sakay na. Hiyatod ta ka.
Mo na ingon ni Meg, well, ginasundan niya ako ang pagbaktas. Nakasakay siya na sa motor while ako kay nagbaktas lang. Oo, buangon yud ko adto na time ba. Ginayan rin niya agpadagan niya ang motor, kanang makasabay ra siya sa speed sa kong lakaw. Ako siyang giingnan, uli na dito ko. Dili ko masakay si mo. Adto na dito si mong love. Hotda na imong smile dito o pagpahimas og todog yun. Mura kog buang nasigig ingnon ato si Miss. Pero, nikatawa ra na siya og ingon, nga kakiyot ni mo magselos yun bosoy. Hali na ba, kaya gipananaw na ta sa mga tao. Naaron mga students ni mo makita si mother ito. Sige yun. Naundang akong paglakaw sa gingon ni Meg sa pan-realizing nga basin tuod na ay mga students or parents na ko nga makita sa kong kalokohan ba. Mong abti kong mihunong o nagpara o kasakyan na tricycle. Pero, nikalitra po ingon si Meg na, salamat kuya pero dili ni siya musakay. Muna'y ingon ni Miguel sa driver na mihunong na sa kong tungod unya gigunita ni Meg sa kong kamot. Milakaw na lang po tawon ang tricycle driver nga nagpalingo-lingo ba. Unya ang buing na Miguel kay gialsa man kakuanan niya kalit ba o gipasakay ko siyang motor. Buing kaayo kay sa tangke pagyud ko niya gipasakay kay dili maligi ko masakay unta. Maong sa tangke ko niya gipalingkot yun. Ingon si Migs, nga sige paglihok-lihok yun aron madas na magdakaron. Dili biya ko mahadlo kong matay. Total, you're with me man po. Magkaoban ta hangtod sa kamatayan. Seryoso kay nang ingon ni Migs while gipadaga niya ang motor unya magsige man kog tangka og naog kay ka-awkward manggod po niya na ako sa tangki nagsakay. Unya wala man siya backride. Kami ragyo gitanaw sa mga tao nga nakita sa mua. Kalokohan kayo si Migs eh. Niingon na lang ko nga sige na, musakay na ko. Magbehave na ko pero please lang. Sa likod ra ko nimo kay ulaw kayo ang gipatangki ko nimo pero wala kay backride. Evil smile kayo ang reaction ni Miguel while gihunong niya ang motor niya og mibalhin ko siyang likod. Ang ahak na Migs kay wala ko yatod sa mua kay gidiretso ko silahang balay tao. Balay tao ang balay nila kay naaman sila silang pwesto. Hingon si Migs. Unya na uli kay paulian sa nato ng kainit si mong ulo. I'll prove na ikaw ra akong gusto na maghimas ako. Galit lang ingon ni Migs pagkahunong siyang motor na ugibit-bit yud ko niya pasulod silang balay hangtod siyang kwarto. Bisan pag magpumiglas ko kay useless ra kayo sa mga galawan ni Migs. Kay nadala ra gihapon ko niya. Wala ra gihapon ko kabaliban. Labinag nagsugo na siya gihimas na po sa kwanti buklawas. Og abtik na gilamian ako ang gibati. Maglagot man ko, pero nadakpa na po niya ako ang pilite. Og dito, nag-acrobatics na po mi sa sulod siyang kwarto. Wala na ko kabalibad yod when I felt his hardness towards me. Alat siya ang Migs kay nalaksi akong blouse yung trabaho o perti pang isiha sa kagwa. Ako siyang giingnan, buing ka. Gilaksi ang manimo akong blouse. Ingon ako nagkalit kay Migs sa dihang nabati na ko ang ek sa ko ang blouse. Ingon si Miguel, weak imong blouse boss, pero sagdira na. Palitan na ratakag bago o padayon ta. Ay nag-standing ovation na si Junior Basa. Tubag niya dalatanaw niya si Hanguna. Gisundan ako iyahang gitanaw, huwag nakasmile na lang ito. Pagkakita niya na murag na ulian ko sa kong kasapot, ay abtik na po niyang gitakop akong lips, huwag ipadayon iyahang gibuhan. Buingon kaayo kay gialsar ako niya huwag ipapilit sa door, while push and pull iyahang gibuhan sulod sa akong pagkababahay.
Nakapalupot akong tiil siyang pewa. While nagunit ako mga kamot siyang na. He supported my weight by holding my back using his bare hands. Hapit na yun masinggit si Migs o Captain Barbell kay mura yung barbell kung dalhon lang ko niya siyang acrobat. Nakapagawas yun ko sa kong kasabot, pinaagi sa makusog. Namo. Ahak yun si Migs bitaoy. Ambot nga nung dili magyud ko kabaliba dayon. Pag mo under na iyahang acrobatics style. Paita aning alipin sa gugma bitaw. Pero wala pa na kontento ang Migs. O gidala na po ito sa bed. Nagpinadogi na po siya ang barako. Until, milingkod na po siya. O gipalingkod ko niya siya hang kunan. Letting me to drive him and reach the highest peak. Of course, same as before, gipauna na po ko niya ang pagawas. Bago niya gipagawas iya. Outside gihapon, kay lisod po binlan ko niya siya ang mga binhi o mabuntis ko, which is wala pa sa mong plan duha na magka-baby. After sa mong gymnast ni Migs o nag-CR ko, I found out na gidalaw na day ko sa kuwang binulan. Kaya di ay grabe akong kasapot kay menstruation na di ay nako pero wala palang kagawas. Because of Miguel's palami na acrobat, kay migawas ang red tie. Pagkabalo ni Migs kay happy kay siya, nagyuturuhan kog tira. Kay napasulod niya tanan ni handuka. Naway pagpugong kay pag-ana manggod niya hinos nga dili kumabuntis. Isa ang calendar method na ginamit na mo sa pagkontrol aron dili magbunga ang mga acrobatics ni Migs. Ingon pa si Miguel na dili man yaki boss, kay permero pa man. Dili pa kusog ang agas. Ato aganing katihon aron makagawas yun tanan, kay maunang gisapot ka, kay wala nakagawas ang tanan. Rason ni Migs kaniadto sa dihang giingnan ako siya na dili na pwede, kay tama na, kay naan na ako ang pinulan. Sa mga taong after sa mga acrobatics duha, kay misulod si Migs sa kwarto ni Sol o nagkuha og napkin ato para ihatag sa kuha. Nagkuha pa siya blouse ni Sol para isuot sa kuha pero wala na ako gisuot kay mas prefer na ako magsuot siyang t-shirt. Hang on si Migs. Okay na ka? Naulian na kasi mong kasapot boss. Ingon na ni Migs dala suot niya siyang t-shirt sa kuha. Amaw laki halagi. Ako siyang giingnan nga hilom dira. Bantay lang ka anang imuhang pakig-flirt ha. Makita pa ganito kag-utro na magpahima sa laing babae kay timanidyon. Ihatag yuti kalargo sila. Tubag si Miguel. Ouch. Ang sakit naman kay panghatag mang gudiay ko. Wala mang good ko makig-flirt ba? Sala ba na ako na may hitsuray mo uyab? Siya mangod ang midool og milikay man gani ko no. Beer gani akong gipili kaysa siya. Pero kung ikaw pa to boss, bisan pa pila ka beer to kay ikaw yun akong piliun oy. Kay unsaon na lang makahubog kay ka. Mura kag tanduay. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Ako siyang ginan, nga ba yun ni Mo Miguel. Nagmamaray agi anag yun ah. Basta kay iwas yun. Ayaw yun ko pakit ah Miguel. Nagbinuangan ko ni Mo kung dili ka gustong magmahay. Wala bigoy aso nga makumkuma. Tubag siya nga. Swear. Dili ta ka binuangan. Dili ko mag-cheat. Timan inga ikaw lang yun. Tubag po ko. Nga dapat lang. I-sure yun na. May smile ra siya o gibira ko niya dalahag sa kuha. Tapos gitawad na po niya ang hook sa kumbre. Wala na ko adto nagpapalit og new blouse siya ha kay basin matingala pa silang mama paghuli na ako. Nalahi na akong sanina paghuli. Ako na lang gitay-tahi akong blouse nga nalaksi kay na may pantahi silang mixpot.
Nag-prepare na pod si Migs para mo duty kay panggabi imanihan duty. And after na mog pangaon, humanyag prepare, kay mo pa pod ang time na miuli ko. Bago pa siya mag-adto sa lang station, kay gihapit na lang ko niya og hatod, kay wala man ko magdalagod ato nga time sa kumotor. Nag-commute ra ko adto, kay nahadlo ko nabasin mga buak ako mga dala na champagne glass na souvenirs ni Sol sa iyang wedding. Sa moto nga miabot sa ng adlaw sa kasal ni Sol. Everybody was so excited to see the gorgeous bride and the good-looking groom sa dihang after silang church wedding, kaya may proceed na ang tanan sa reception. Happy me nga magbarkada adto na makita among amiga na malipayo na yun. After pod siyahang pila na ka-failed relationships. Promoted na yun among amiga. From Miss to Mrs. Si Migs adto kay dili na nako may hap sa mga tudlo kung kapila ko niya giingnan na standing daw akong kagwapa. Nakakataba sa heart yod iha mga appreciation kay in some way ang akong pagpagwapa kay Dan especially for him. I love it when he saw me as a beautiful as the flower blossom inside the church. And I love it the most when he stared me like there's no other beauties in the world. Nakakaganda sobra iha mga titig. Though I know it all along na dili ko anak kagwapa. Kay average ragyod ako ang beauty. Ningon pa si Sol sa mo ato nga. Perfect couple kay Moni Kuya Bash. Gwapa na maid of honor ug best man. Ningon pa yun si Sol nga. Basta kuya ha. Si Anna imong permanent flavor. And dili nakamotikim pa og lain nga flavor. Kay if magpabadlong gani ka, ipahurot yun akog pasirit ang tubig sa fire truck nilang Christian nga pasirit si Moha. Aron mabalik kag kabutan. Diba lab? Dugang istorya na ni Sol siyang kuya nga nagpalaban pa siyang hubby na si Christian. Swerte kay ko to have a very sweet and genuine friend like her. Sa mong magbarkada, si Sol yod ang very sweet and genuine person. She's a simple woman with good values in life and a true friend. That's why makaingon kog daghan kayong nag-love siya. Of course, that includes me sa kadaghan nga nag-love siya. I love my amiga. Ingon po na si Christian nga, ayaw ka bala ka love, kay magiging permanent bossing na lagi na imong BFF sa imong kuya. Miss Miller po si Sol og Mig sa giingon ni Christian. And I thought that day would be perfect and happy lang yun since it was my BFF's wedding. But my mood was tarnished kaya nakadawat ko og tulo ka picture ni Migs with another girl. The first pick is si Migs nga naay kay istorya nga girl. Nakatakilid ang girl maong di maklaro ang nawa. Second pick ay nakasandig ang ulo ni Migs sa may couch. Then ang kamot sa girl kay nakagunit sa cheeks ni Migs. Well, ang kamot ni Migs kay naa sa paa sa girl. Og ang ikatulong nga picture kay ako ang gikalgutan. Kay nakatakilid si Migs and kakiss ang girl. Shems kaayo kay nakatindog og kalit sa kong gilingkuran. Nana ko sa sulod sa reception adto og nag-start na ang games para sa newlywed couple ato. May gani kinahuman na akong part na maghatag og speech ug magkwento sa love story nilang Sol and Christian nga nakadawat ko adto og mga pics sa messenger. Wala ko kaila sa sender. Dali kay ko adto nga nakatindog kay mga tog CR og dali rapod kong nagunita ni Migs nga naasa kong tapadra. Nanguta na siya kung asa ko adto. Pasikreto ra na akong giwakli iyahang kamot o wala na ko siya tabaga. I know nga wala ra mabantay akong behavior adto kay halos sa mga mata sa audience na aman sa lingaw na bridge of love nga game sa newlywed nga couple. Naginahinay ra ko gawas sa reception para mo adto sa CR. Dito kami adto sa isa ka kwarto nga na akong bag nga nakabutang. Kay duhaman ka rooms ang gikuha nilang Sol and Christian para ang isa ka kwarto magamit privately sa mga mag-retouch o make-up and so on.
Sa mga taong after nakukuha sa kumpanyo, kay medyo teary-eyed naman good po. Kimisulod kog CR og naglingkod ko sa bab. Pero wala ko nagamit sa CR ha. Lingkod lang sa nakasarado na bawl og nakatutok lang sa mga picture nga gisend sa kuha. Gitawagan ako ang sender to confirm kung kinsa siya. Pero wala ko niya tubaga. Gitchat po na ako siya. Then nagreply sa kuha na dili daw ko niya matubag kay free data daw siya. Mong chat na lang daw siya magreply og concerned citizen ra daw siya. Kabalo daw siya na oyab ko ni Mix and deserve daw na ako makibalo kung unsay ginahimo ni Mix kung wala ko. Mura gipika sa kong heart ato. Nawasak ang 100% trust dayon nako ato ba. Pero bisan ingon ato akong na-feel na, I tried to stabilize my emotion kay kasal sa kong amiga. I don't want to become agitated and be the reason of spoiling my BFF's mood of happiness. Dayon nadungog na lang nako nga niingon si Mix while naginatuktok ni Andor sa CR nga. Okay ra ka boss. Unsay problema? Nakadiha sa sulod boss. Siguro kay wala pa yun ako na control akong emotion og maugyod pod ang pagtungha ni Mix. Gigawas na ko siya ato og ako siyang gipangutana nga unsay pasabot ani. Gipakita na ko sa iyaha ang pictures na na-receive na ko sa messenger sa dihang direkta ko nga nangutana siya. Tubag si Miguel nga kinsa may nag-send ana si mo. Mabaril yun ako nang magpatakag send ana si mo ba. Nasuko man po dayo na siya hinuon og galit pa. Ako siyang ingnan. So sa imong reaction karon, meaning ani kay tinood yun ni. Got shit ka sa kwa. You cheated on me. Ayaw pag i-blame ang sender ani. Kay magpasalamat pa gani hinuon ko siya ha. Kay concern siya sa kwa. Gisend niya ni aron makahibalo ko. Nga parehas ra kang nil. Dako nga cheater po. Ngayon si Miguel, nga ayaw ko iparehas o i-compare si mong ex. Nasuko na yun po din noon siya. Kinay ra yung istorya but may force yun ang tone si hang voice. Di mailahan niya nasuko siya. Siya pa hinoon ang may gana nga masuko karon. Ako siyang gingnan. Kay nga no, dili ba tinood ha? So unsa man di ay pasabot ani ha? Nasuko po ko. Siyempre, magbangga yun me sa mong kainito ha? Ana yun among senaryo adto na time ba? Dahin to bag si Miguel nga, boss, believe me, dili na mao si muhang pagtuo. Humanon lang nato ning kasal ni Sol. Afterwards, let's settle this. Okay? May kalit siya o kalumanay dalagunit sa akong abaga. Pero ako siyang ingnan na let's break up. Magbulag na lang ta. Magbulag na ta karon. Muna ingon ako niya instead dalawakli siya ang mga kamot. Action ako mula kaunta, pero gipungan ko ni Miss. He blocked my way sabay sabi na, dili. Dili ko masugot na magbuwag ta. Walay buwag na mahita po. Paminawas ako. Si lovely ng babae diha boss. Og nakainomi adto sa akong mga kabrad na may kalitra na siya og tungha. Og mitapad sa kuha. I never kissed. Siya ang mikis sa kuha o kalit lang shoot kayo. Sumato nga pag-ingon na ako nga makigbulag na ko ni Miguel. Wala yun may sugot si Miguel. Dayon, mikalit lang og luhod si Mig sa kong atubangan.
dala pataas siyang kamot. Namura ba siya og nanumpa sa katungkulan gani? Og mingon din siya nga, "Sumpa man boss sa ngalan ng aking trabaho. I never cheated you. Kung makita nimo ang picture, nakasandi lang akong ulo sa couch kay naglabad akong ulo adto. Og muuli nang ta ko na maupoy pagtapad ni Loveline sa kuha og nakigistorya. Siya ang mikis sa kuha. And swear, miwas ko bago pa man mag-abot ang muang mga ngabel. Nakainom ko, hubog kay ko ato. Ba't napaghihapon ko sa wisyo? I know what I am doing. Kabalo pa ako mga kabarad na kauban ako sa bar ato. You can ask them if you want." Dugay pud ko na wala milihok sa kong gitindugan og mitutok ra ko siya hangno. I can see man po the sincerity of his words unto his eyes. Ako siyang giingnan, "She really likes you." Pag-confirm man ako sa giingon ni Miguel, og mitindog og kalit si Miguel, gikan siyang pagluhod og giduol ko dalagunit sa kong cheeks og isad. "I know, pero bisan gamay, wala yud ko na-attract sa iha, boss. Wala ko'y rason para cheatan ka. Kay naana si mga tanan, boss. Professional, bright, guwapa, buutan, nga maldita, silos sa gamay, sa puton dako. Pero pinaka-loving and caring, og driver pa. So unsa pa man akong pangitaon, God. Dili tika ikambyo kay Loveline or kinsa pang Loveline nga mabot sa akong life. Kay ikaw ra ko, boss." And I was moved. I am touched by his words. Nakatawa ko nga nasuko siyang impression towards me. But generalizing what Migs said, I know nga deep in my heart na mituo ko siya agad. Dili tungod kina blind ako sa kong pag-love siya. But because my heart says the veracity of his words and actions. Si Migs ang klase na guy na dili maayos sa words. Kay gani, maihap lang sa kong mga tudlo kung kapilar ako niya na ingnan og I love you. He always said na dili man siya maayos sa pulong, but always niya ipa-feel o ipakita how much she truly loves me. Og that time, nakita na ako og na-feel yun na dili siya gusto na mawala ko siya life. And because of what happened, mitukar na pod ang pinakwik nga pinadali nga style ni Migs. Og nag-acrobats mi kadali. Mga 5 minutes rapad to without touching our faces aron dili ra masira ako may. Ang ako ang pagkababay ra iyahang gitarog yun within 5 minutes na pinapaspas nga pinadali na palami. 5 minutes kay very quick period among gibuhat. Kalokohan laki halagi. Kadili pa alkansa. Syunga pod ko kay human masuko. Maglagot kay musugot ra pod. Heist. Mabuang ko kay Miguel yun. Sumotong mibalik mi sa reception nga naabtan na mo kay pagpangawana. Gipangita yun in tawon mi ni Sol o Christian. Makatawa ko sa mga titig ni Sol sa kuha. Kay mura ba og scanner nga from head to feet yut ko niya giscan og tutok dalaingon. Niadto mo ni kuya sa kwarto no. Don't tell me nga giunahan mi ninyo ni Christian gamit sa kwarto. Na dapat honeymoon unta na mo. Katawa aligin ako adto og tubagon unta na ko siya nga. Paano mo nalaman dash? May tama yun na. Pero wala eh. Isa pikas kwarto man mi ni Migs nagpalami o pinadali nga style siya. Dili sa kwarto nagimito nilang Sol og Christian after their wedding reception ceremony. Ulaw po naunahan na mo sila gamit sa kwarto. Lol kaya. Sa pagbalik na mo sa reception ni Migs og nakita na ko si Loveline kay naana po siya. Appeal siya sa mga invitee sa pamilya nilang Migs and Sol kaya wala na ako makontrol akong sarili na dili siya tutukan. Kung nakakamatay lang ang mga titi, dugay nang natumba si Loveline sa kong staring look siya. Ang bitaw.
Kabantay si Mig sa kong aura. That's why he hold my hand sabay ingon nga. Let's settle everything after sa wedding ni Sol ha. For now, feed your tummy first. I stared him back and mi agree pud ko siya hanggingon. Nahuman yun ang wedding ato nilang Sol o Christian na baka sa nawong sa mag-asawa ang ultimate joy and happiness. Dili na mo makita ang kakapoy sila ang mga faces. Nahuman nga wala kabalo ang mag-asawa na ang ilahang best man o maid of honor silang wedding. Kaya hapit magbulag. Pero nag-quick pala may style rajod sa kwarto na tapad sila ang room na gamiton. Perte bitaw to na momentoy. Unforgettable to para sa kuha. Sumoto nga ang sunod na hitabo kay istorya ni Mig sa Lovely in privately sa karinderya. Walay tao adto kay wala sila mag-open since wedding day biya ni Sol. Gipaadto ni Mig sa Lovely in para istoryahan og darong. Ako naman kay nagtago ra sa my kitchen. Wala ko may atubang kay Lovely in kay dilipot ko gusto na makapasakit sa kong kapwa babae. I let Mig handle the situation and I want to listen pod secretly sila hang convo. Hingan si Lovelin, nga sorry Kuya Mig. Daghan naman god akong nainom adto og nagduwa mi og truth or dare sa akong mga igagaw. Ikaw ang gitudlo nila sa kuha na ikis as part sa akong dare nga challenge. Wala ko kabalo nagipicturan day ko sa akong igagaw unya gisend pagyod kay Ma'am Andy. Oo, crush ta ka Kuya Mig, kay dili lang kagwapo, pero maayo pod kay kasamua ang mga trabahante ninyo. Pero wala pod sa kong intensyon na makagubaw og relasyon. Maunay nadungog na kuad to sa rason ni Lovelin sa pakigistorya ni Mig. Ay nung adaghang butas ang rason ni Lovelin, isa na diha ang dili may magkaila siya ang ginaingon na pinsan. So nga nung sendan mako picture pinakalit na dili man mi magkaila o dili mi sok midfriend. I know also nga kabalo si Mig sana. Ang pulis pa biya iyahang atikon sa iyahang shallow nga reasons. Kaya naman, wala na ko matingala na gisisanti ni Mig si Lovelin. My heart was moved sa statement na giingon niya kay Lovelin at to nga. Sorry kay Love, pero sugod ugma, last na imong pag-anhi sa karinderya. Muanhi lang kaugma para sa pag-claim si mong last na sweldo. Sorry, pero dili ko gusto nga maka-feel og discomfort akong uyab about this. Bisan wala man yun na hitabo. Dili ko gusto na kada muanhi kong karinderya or bilyara na mo. Makauna-una siya og dili maayo. Dili ko gusto masira ihanda kong trust sa ko. Dili ko gusto na masira mi o magbuwag mi gumikan sa iba. Salamat sa mong paghanga sa ko. Pero Love, kaayo na ako kung uyab. Wala na ilain pa. I hope klaro ni si Moha og masabtan ni mo akong buot pasabot. First time na ko na-experience nga makadungog sa lalaki how he fortified his love for me bravely. Gumikan sa gistorya ni Mix kinakahilak yung dawon si Lovelin og niuli siya nga nangayo og sorry yun many times. I felt pity for her kay syempre babae put ko. Pero the world is so wide to quest. I discern nga makakita ra siya og another Miguel po that will love her deeply. Kanang Miguel na walay tag-iya og matawag na iya harayo. Paguli na ni Lovelin kay migawas na ko sa kong gitaguan og gisungog na ko si Migs nga. Oh, naka-istorya og lamion kay kabalo man ka nga na ako nga naminaw sa imuha mga purit og atik-atik. Then ako siyang ikatawan. Hingon si Miguel, hananapot ka ba? Wala ko mag-atik-atik ha. Tinood to kong giingon ba? Naluoy na gani ko kay nakapahilak og babae na dilibi ako ganahan nga naay bae nga maghilak sa kong tubangan. Kay ingon pabitaw ni Robin Padilla nga ang babae dapat minamahal. Hindi pinapaiya. Tapos maingon pagyud ka nga nagatik-ati ko. Nagpanlood-lood pod ang panuha. Sa mga tong gidol na ko siya, with all the sweetest gestures I had, I hugged him. Gigakos na ko siya, o give him a smack kiss.
Wala ko siyang giingnan. Thank you for loving me truthfully, boss. Mismile na si Meg sa kuha, og then giabotay niya akong lips. Dayon, he kissed me. Kanang pinatsula kayo. Wala pa siya matagbaw sa kiss lang, og ipasanding na pod ko niya. And yes po, tama imuhang gunahuna, nga nahitabo na pod mi. I can't resist Miguel's moves, mangbo. Idungag ba na love pod kayo na ko siya? Sa mga to nga nagpadayo ng mga relasyon ni Miguel na puno sa ups and downs. Normal. Kasi ino nga part sa relasyon gyud ang dili lang kalipay per me. Pero bisan pa man nga magsigi mig-away ni me, saludo ko siya ha. Kay once init o gisapot ko, dili kay kuniya tumpangan. Pero na lang, kung sobrahan ako ka-OA kay kalitra ko anak niya o papilit sa haligi. Tapos romansahon din niya. Bangon lagi. Our palami activity ang pinaka-ultimate na pahungaw na mo ni Mates. Every time mag-away yun, me. Hanga mong awayan? Time and chika babe niya. Siyempre, as man in uniform, dili malikayan yun, niya na ay magsigiglandi siya. Idungag pa na lamion siya o itsura yun. But never may abot sa point kaya nasakpan ako siya na mo-reply sa mga chats or landi sa laing babae. Napaganihiga yun niya nakarasyan siya sa anak silang major o magsige pa yung chat ang babae siya. Sige siya gi-invite kaya lagi birthday niya or birthday siyang papa or aniv siyang parents o guban pa. Kasalang ipagbigyan ni Migs to siya o gipauban pa yun po niya. What I love Migs the most kay open na siya sa mga nagilandi siya sa ko. And he was proud to introduce me sa miskan kinsa pa man that I am his girl. Bisa na ay nagilandi kay Migs, but I am happy to say na so far, wala pa niya gibuak o gibroke ako ang the contrast siya. Kabalok siya mga SOCMED account and even his password. Sometimes nag-change me og mga phones and so far, naman ko yung mga mabasa ng mga lumalandi sa boyfriend ko. But I let it pass na lang. Because I believe, nga once ang laki gani mag-cheat sa imo ha, bisan pa man ang sauna ni mo ag-remind, at iman o higugma, that wouldn't be enough sa mga awagon. O di kabalo makontento. Giprove ni Miguel sa kuha, nga dili tanang pulis sa lawahan. Dili tanang gwapo, kay hangol og palami in multiple partners. Dili tanang lalaki kay V-card lang ang habol. There are really men who will love and accept us no matter on sa patong past. Basta ang heart na mupitik. Love is really a promise and once it is given, it will never be forgotten. 24 months of being with Miguel was a wonderful adventure. My life has been a wonderful journey since he came along. He gives colors to my dull life. May abot yun minimig sug 2 years na walay bulagay nga nahitabo. Moto na mundo ha, kay mag-away pero di maghihiwalay. Magkakatampuhan pero walang bitawan. Basta kay no cheating dyan. Until sa may butang adlaw na wala ko kasagang yun, kay nanginahanglan ko og dakong tabang adto na si Migs lang ang tanging misulod sa kuna-una. Fresh pa kayo ni sa kong mind na experience. Pauli na ko adto for my duty nga na ay checkpoint sa may beach and resort na unahan lang sa school kung asa ko na-assign. Nakapangutana pa ko ato sa nakasabay na ko nga driver kung naabay dako. Tubagpod si kuya driver, nga dili man ma'am, checkpoint raman. Kay checkpoint raman, sumilabay pod ko. Pero nakuratan kay ko kay gipingataan ko og lisensya og rehistro sa motor. Nakoy lisensya syempre, pero ang rehistro ang problema. Kay expired na ang rehistro sa motor o wala pa na ako malugaray o renew. Naimpas na day na ako ang motor.
ang nakapait pa yod kaya mga pulis nga nagdakop kaya wala ko'y nailhan. Mga baguhan siguro sila kay mga looking young pamanggod sa kumpananaw. Upato sila kabok at to nga nagtindog nga gipadaplin yod nila akong motor. Iimpan daw nila akong motor kay expired na daw akong rehistro. Gidalas daplin akong motor o gipasulod pa yod sa resort. Mura kog naawa adto nga gisundan ng usa ka police officer ug akong gihangyo. Ingon ko nga, "Sir, dili pwede mahangyo, sir. Naman ko'y rehistro yod og magparinyo makaugma, sir. Wala lang na ako malugar pa yod rinyo kay nabisi lang yod ko sa trabaho ba. Unya wala na ko mapansin na expired na di ay ang rehistro, sir." Nitubag ang police nga, "Sige ra, ma'am. Sa mo ang head lang hangyo ana." Tubag ko nga, "Asa di ay inyong head, sir? Basin pwede ko makahangyo." Tubag po ng police nga, "Naa sa sulod, ma'am." "Sige ra. Ubanan rata ka siya, ma'am." Nasa kong may na pagdili yun na ako mahangyo ang head sa mong dakop kay tawagan na ako si Miguel. Misulod ko sa maong resort o pagsulod pa lang na ako sa room, nagitudlo sa police. Kay mibulaga na sa kuwa ang malaking itcha prank nilang Sol o Chan. Kusog kayo ang syagit ni Sol nga itcha prank. "Happy 26th mansary sa inyohan ni Kuya Beshi." Og taod-taod lang, kay mi play dayon ang kanta nga "Marry Me." And my heart was beating so fast sa dihang migawas si Miguel out of nowhere lang. Og siya yun ang mikanta nga duyog sa giplay na "Marry Me." Nikanta siya while hinay-hinay siya nga miduol sa kuha. First stanza ra iyang ikanta ug ang chorus. Dayon, miluhod na siya. Gigawas niya ang ring sa bulsa si Hampa. Mugihang giingon ang mga magical words nga, "Boss, gikan pa sa day one that I courted you. I know from my heart na ikaw na ang babae na gusto na ako makauban habang buhay. Huwag maging inahan sa akong mga anak. Willing ba ka na mudala na sa akong apelyado, boss? Na i-push na sa next level atong relasyon. Will you marry me, my boss?" I was teary-eyed niya gihapak si Mig sa bukton yun. Mag-propose na lang gani siya, ipaagi pag yun niya og prank. Nakulbaan bi ako kay abin ako og unsa kadako akong multa nga bayaran sa LTO. What a prank love style yun niya lagi ba? But though giprank man ko niya, I won't deny the excitement and happiness I felt that day. Kaya naman, o gitando yun ako siya o ako siyang giingnan. Nga syempre, 101% nga super willing, my boss. I will marry you. Lami kayo ang pahiyom ni Migs na gisot ang sing-sing sa kong ring finger. Mitindog siya o gigakos ko niya sabay ingon nga, "Happy 26th mansary to us, boss." Love is indeed beautiful. Migs proposed to me atong May 26, 2022. Before pa ang first wedding anniversary nilang Sol ug Christian. Murag lucky number yun siguro na mo ang 26 pa. But that day was also our 26th mansary. 2 years and 2 months na mi adto na time ni Migs. And still counting. Nihirit pa din tog ingon katong officer nga police nga nag-impound kunoy sa motor nga, "Okay ra ba, sir?" Tubag po si Migs nga, "Okay kayo. Salamat, Brad." Sumoto nga pagkagabi na ana, Migs and I inform my family nga magminyo na mini-Migs. "Happy kayo si mama nako. 29 na biya ko. Og makaingon ko na very fulfilling ako ang youth og singlehood journey.
Kaya naman, sa mga youth out there, please, do not rush sa kaminyoon. If possible, enjoy sa ninyo inyohang pagkabatanon. Uyab-uyab lang sa God, o kung wala may uyab, then chill with your friends or barkadas. While nag-chill, tarong po dog skwela. Do not gamble your future. Life only comes around once. So chill and have fun while pursuing your dreams. Do not rush things. Because time will come, nga when everything is ready, you will achieve what your hearts desire. This coming August 8 would be another chapter of our story. Miguel and I will be getting married this coming August 8, 2022. We choose that day because 8 signifies eternity. We hope and pray that we could have an everlasting of-togetherness. He and I, for eternity. If mangutana mo if kaslon ba ko na buntis, well, dili ko buntis as of the moment. But hoping and praying that soonest, makabuo pod unta dayon mini mix para makita naman duha ang amo ang little Miguel o little our little version ang binhi sa mong gugma. Ako si Ann, soon to be Captain M's bride. Ladies and boys, mga higala, gigagaw, igisoon, tungan, tag-ingon, siya na all.